Analytics Garcia o please subscribe sa ato ang mga YouTube channel Pilans 57 CFD, G1 Paitonis, Hanip Buhay o Soren Dragon. So palihog kong subscribe mga igsoon sa wa pa nakasubscribe. At ini ato ang debate ato nang i-upload po sa YouTube at inapod sa linya ni Brad Jerry o sa linya page ni Brad Roland. So Brad Roland, kapag may mag-sponsor o ikaw bro Jerry kung naka-sponsor, palihog na po kong istorya. Thanks sa lahat mga idol sa pagkatahulan kayo Brad Jerry. Ano pa niya? So, Brother Jerry, okay lang ba nga mo eres anong mga supporters dire nga nag-sponsor sa mo, ha? Oh, okay na. Okay na, partner. Hello, Brad Roland. Yes. Murag na ka loudspeaker dapat, murag iko ma Brad, dili ki makuha na ko ang tingog sa uban. Kana, okay na. Kana, Brad. Okay na, Iko gyud. Wala ka Brad Jerry, wala ko nimo ha. Asa man klaro dia? Hello, bro, Jerry. Hello, klaro. Klaro. Ha? Kumusta mo dyan, Brother Jerry? Okay nang muhatag sa tagamay nga intro diri sa aton tulumanon na. Bueno, kiksunan na magsugod na karon taod-taod kay ang atong mga moderator naghanay pa. Kauban na ron speakers linya ang atong mga amigo sa kahanginan ni mga debatidor ug ato nga mga sponsor ug ang atong mga moderator. Atong mga sponsor karon na paminaw sab gikan sa US nila ni Randy Cabil. Og daghan na minaw sab nato karon na mga kapaglaom. Balik ngadto sa pikas linya. Okay, sa mga ayun yung information, salamat sa ato ang sponsor po, si Arnel Molino, Herman Alphabete, si Ma'am Analytics Garcia. Please don't forget to subscribe the following YouTube channels, Pilans 57 Safety, G1 Paikunis, Hanip Buhay, and Soren Dragon. Salamat. Salamat kanimo, Brother Jerry. Kining kaupang Brother Jerry dito. Hello, Buds. Regulation dia. Katulad po rin imong gihimo, Buds. So, ang ikaw lang po agdo na to, no? Okay, so, agdo na magsugod, no? Magsugod, magkuhan sa tao, kining gitawag o kining pre-conference para aprobahan na to. Uyunan-una na to ang mga rules and regulations agot mo ato sa proper good update. So, palihog ko basa diha sa mga buwan, sa mga rules and regulations. Cerebro cards. Palihog ko sa debate after 10 minutes constructive presentation. So, subsequently followed by cross-examination by negative side for 10 minutes. Vice versa. Then rebuttal, mauna ang affirmative, tapos negative, 10 minutes, no objection. Then conclusion of final stand, mauna ang negative side, tapos positive side. 5 minutes, no objection. So, dawaton tanan standard nga referensya o pwede kinigamiton but subject for review. Kung mayon ang pikas nga ang referensya sa pikas, kinahanglan nga mapakita siya ang tinuod na libro nga parihas sa referensya sa pikas. So, kung mudala lang og xerox o kape, so, ang kape subject for review kay dako o posibilidad na kini-fake so on. So, alita sa roles, musubay sa tima, dili muli kay sa isyo. Ikaduha, tahoron ang moderator. Not kung muingon ang moderator na rolling or moderator's time, ang mga speakers muhilom. So, ikatulo, ang tubag dili mula pa sa usa ka minuto. Pero kung dili kaabot og 1 minute, ang tubag kinahanglan ingon og maura na ang akong tubag. Ikaupat, ang tubag na oo og dili kinahanglan nga tubagon. Og oo og dili apan pwede i-qualify ang answer. So dili mulikoy og dili moingon nga wala sa tima di sa naa sa tima, no? So ikalima, walay atake personal. Atakihon lang ang argumento, mga palisi nga nahimo og ang estilo sa pagtubag sa pangutana. Ikaunom, pwede maka-video o record ang tagtungod sa dialogo. So ikapito, ang video o record dili pwede nga editon. Ikawalo, pwede maski bisang unsa nga bersyon
sa Biblia o hello. Okay, padayon bro. Okay. Pwede Old Testament lang o pwede po New Testament lang. Pagadawaton apan pwede mo qualify ang debitor nga sayop nga translation busa dili kini mahimong basihanan sa ebidensya. Ikasyam, pag moingon nga ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon dahil kini. No, kinahanglan nga mo deklarar ang moderator nga wala tubaga ang pangutana. Una moingon sa lain pangutana. So ika napulo, kinahanglan nga ang pangutana bahin sa tema o topic. So dunay madugang nga ika-11, ang moderator pwede mo pahunong sa debate kung ang matag debitors dagana og na-violate sa rules. So mao kini siya Brad. Bro Parts. Okay, so kaning ato na naglaruon ng categorical question dia o categorical answer. Okay. Ang categorical answer o categorical question ang dapat ang itubag ana oo o dili. Kaya nang uyon ka ba? So uyon o dili uyon. So dili pwede nga motubag kita yes no. Duha atong tubag kanang yes no or depende. Pwede dili, pwede oo. So, dili sa categorical. So, hinaot nga, uyunan na sa atong mga speakers karon. Uyon ba ta diha, Brother Jerry Laig o Brother J. Carlo? Okay, Brad. Dayan pa ang pangutana ninyo, Mr. Moderator. Yes. Kini kay kini nga debate padayon ra man mga tagsan na lang ni kabarog. Okay, na sugdan ni namo ni atong Bernes. Amo pa ni nga padayonon no siguro kung dunay mga roles nga atong sundon kanang another tema na sad no. Kay gipadayon lang namo ning among topiko nga among nasugdan atong Bernes, Mr. Moderator. So, pero di nag-particular lang ko Brad sa categorical question na oo o dili. So dili lang ta uyon mo para naingipon ang atong mga rules. So dili lang ta pwede mo tubag o pwede or depende. At least basta categorical klarohon lang nato nga oo or dili mo tubag uyon or dili uyon. So okay lang ba na sa inyo ha? Okay lang na sa mga Brother Jerry? Okay, salamat kayo ng kinsa may gahimo ang mga roles sa Mr. Moderator? Ang kana nga rules mo na siya ginagamit sa kasagaran ng rules niya kanang nga grupo ba. So mo na nga bago ta mo adto sa final nga magsugod sa itong debate, o nang ako sang gikuhan niya. Reconsider ko na sa itungod sa rules niya. So, pagkaroon na nato ang rules ba kay isip ako, sa Katoliko, o akong kauban nga moderator isa o sa Church of God Seventh-day, kaming duha, di lang gid sa rules mo na nga, kinahanglan na mo ang pag-uyon ninyo para kami diyan kami maglawig sa rules and regulation. So, kana lang categorical question, kung mutubag magutag pwede, mutubag tag depende, so murag o categorical question, kung ang tubag lang po dahil na to, depende or pwede, diba? So, categorical, yes. So, kana lang ang akong gusto nga ipasabo sa mga speakers kay para walay bias kung mahitabo. Yan lang mo sa ako lang gid sa role ang maglawig kaming duha sa akong partner ka akong gamad moderate. Wala nga mangayo ko pagtugot diha ni mo Brother Jerry isip po sa speaker karon kini agree naman nimong Katmang. Okay, na nga ang purpose sa oo og dili doon ay emphasize, di ba? Dili pwede na ay mga pangutana nga dili bisag oo og dili ang iyang pangutana pero dunay human sa tubag dunay i-emphasize ang imong oo o dili. Yes, ana gyud punta. So naman tay 1 minute to answer. Mingon tag motubag tag oo at i-qualify na to 1 minute. Motubag tag no, i-qualify gyud po na to ang atong no. Pero ang ato lang likayan
mutubag kita o kining sa categorical question o depende or pwede kay kung kuyunan na dili ka mo sugot ana tapos muyon pa ding imong atbang, so dili ni maka kaning mga moderator dili ni maka kaning wala ni ipon sa pag-abot anang categorical question kung sa itubag sa itubag ninyo muyon lang pud ding moderator but king out of context kay wala man ni ipon pag-abot diha punta na sabtan nimo. Kina sugod na ta kay gabi na. O yun na, Brother Juan, Brother Jerry, kung okay sa mga itong rules na sa categorical. Mao lagi na oo o dili may emphasize kay parang masabtan ba. Nganong 1 minute. nganong dili, nganong oo. Nganong dili mabasa. Hindi mo i-qualify. Basta dili lang sa tubag o pwede o depende sa Okay na ta. Sige, pasok. Okay, Brother Jerry, okay na ta. Brother Jerry. Sa man Mr. Moderator. Okay, sige, magsugod na ta. So, sige, pangalan na ni mong programa, Brother Jerry. Pagutingkay sa kamaturan. Pagutingkay. Okay. So, mga kaikulan o mga kaigalaan nato dito. So, sa site sa Roman Catholic Church, sa Seventh-day Adventist Church, welcome ka natong tanan. Ani sab kita karon sa atong religious debate. So, welcome po sa programa sa atong iso nga si Brother Jerry nga pagutingkay sa kamaturan ug live po kita karon sa Pro Kamaturan, no? Side sa Catholic Defender. So, bago na ko sugdan ang atong debate karon, ako unang haliwon ang atong igsuon nga gikan sa Seventh-day Adventist kasi Brother Jerry sa paghalad o pag-ampo para formal ang atong pag-abri sa atong debate karon, Brother Jerry. Sige, ampo ta. Mahimayaon na mo nga Diyos nga nakas mga langit nintak na karon sa gagabion. Magabaylo-baylo kami sa katarungan nga gikan sa balaang kasulatan og manghinaot nga masabtan ang kinatibuk ang kamatuoran ngadto sa mga tigpaminaw. Og salamat o Diyos nga panalangin ka og panalangin sa matag usa labinas na minaw. Salamat o Diyos pagtubag ug amo ning gilauman sa ngalan ni Ginisos nga among manluluwas. Amen. Amen. Okay. Jerry. So, welcome sa atong religious debate. No, once again, ang mag-atbang na ron, defensor publiko, kasi Brother J. Carlo Badina, usa ka Catholic defender, ang bangiyang ka-atbang na ron, nga si Brother Jerry Laig, sa Seventh-day Adventist Church, usa ka defensor Adventista. So, dili na ta magpadugay-dugay kay ang atong igsuon nga kining Brother Jerry andam na po magpamahayag. So 15 minutes ang constructive presentation. So igsuon nga partner nako nga moderator Brother Benvenido palihog. Yes, Roland Podge. Palihog kog timekeeper diya sa 15 minutos, no? Okay. Ang tema karon pamatud-an ko, no? Pamatud-an ni Brother Jerry Laig ang mga paring Katoliko mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo sa kadaghan ang gitudlo sa kadaghanan pagtukmo dinuon sa sayop sumala sa Biblia. So Brother Jerry, aduna kay 15 minutos, no, nga constructive presentation. So kung mutingog ka, ang imong oras magdagan, go ahead. Bueno, makiigsunan nintak na karon sa kagabion. Niata karon sa atong tulumanon pagutingkay sa kamaturan live debate taliwala ni J. Carlo Catholic Faith Defender kauban usab ninyong ubos sa lagad Jerry Laig. Og karon akong pamatudan nga ang mga pari nga Katoliko bibiya sa kamaturan ang gitudlo sa kadaghanan nagtukmo dinoon sa sayop sumala sa Biblia mo na among gikasabutan mga higala.
Gani do na nay pasiuna na mo nga debate nga mao gyapon nga tema ni adtong Biyernes. Karon ako gipadayo na mo tungod kay aduna may mga nasangit tungod sa lubat mga higala mo nang gipadayon namo karon matud pasuban nga nganong imo man nga gidaginot na nga bag-o pa man na. Pero kining ato mga higala ang pagbaylo-baylos kamatuoran dili kay bag-o pa o daan kundili ang pagtudlo gyud sa kamatuoran. Dinigod sa Biblia, adunay mga bahin nga ako naning gilitok adtong mga niagi nga ana ay nabasa nga pari nga mibiya sa kamatuoran ang gitudlo sa kadaghanan nagtukmod hinuog sayop sumalas Biblia Malakias 2:9. Unya ang pangutana lang matud pa nga mabasa ba? Pangutana, nagpamatuod ka ba kay mabasa o nagpamatuod ka nga dili mabasa? Kana higala ako nang pamuton kay ako nang tubagon, balika na nga pangutana diya. Matud pa dinhi mga higala nga pamatud-an ko nga ang paring Katoliko mibiya sa kamatuoran. But pasabot nga adunay gipasabot nga adunay nibiya. Pare ang giingon dinhi mga higala. Pare ang giingon dinhi. Di modo atong gisusi sa unsa mang bahina nga ilang gibiyaan. Number 1 nakita nga sa panahon sa mga Israelinhon adunay mga pare nga nibiya sa kamatuoran. Number 1 ang gingon sa Ezekiel 22:26 mga kapaglaom nga matod ba diya ang mga pari mibiya sa kasuguan. Unya kon imong susyon ang kasuguan Salmo 119:142 nga mao kana ang kamatuoran ang kasuguan mga higala. Karon atong nasubay, number 1 nga gibiyaan nila, wala na sila nagabaton sa balaan o dili balaan. Wala na. Gawa na sila manumbaling sa ikapitong adlaw o sa adlaw igpapahulay mga kapaglaom. Unya, wala na sila magtudlo sa mahugaw o sa mahinlo. Sumala sa mabasa mga higala. Muna nga gi-emphasize nako nga kining akong kaatbang usa ka batan-on mga higala. Kadumdum ng puko sa akong pagabatan-on mga siguro mga 17 years old pa ko. Nagdebiter na ko sa Adventista mga kaigsunan. Dito sa Bukidnon. O na nga ato masabtan po nga dunay mga batan-on nga mga makamao mo dipinsa mga higala. Karon ato nga gipamatud ani o gisupak ni J. Carlo. Karon bisag gisupak niya pero ang iyang pagsupak mga higala gipangita lang niya ang Katoliko nga mabasa sa mao nga bersikulo. Siguro mga debater mahibalo, once pamatud-an mga kaigsunan, dunay imong basahan i-emphasize nimo. Bisag dili tanan nimo mabasa pero atong sabton nga tinuod mga kapaglaom. Karon og atong hibaluan mga higala nga ato nga nasubay nga ang Iglesia Katolika may pare. Pag may pare ang RCC mga higala, atong susihon. O wala ba mubiya sa kamatuoran? Nga naman na. O karon, atong nga gisusi mga higala, sulo sama gyud. Wala naman numbaling sa adlaw igpapahulay sa napulo ka sugo. O wala naman numbaling sa adlaw ipapahulay o wala na magbaton o paggabalaan o dili balaan. O niya ato pong nasubay nga wala na po sila magbaton sa usa ka pagtulunan niya sa pagtudlo sa mahinlo o sa malinis. Agang komentaryo mga higala nga kuno nga nung pare may Katoliko ang tima promidagan nga tos baboy.
ato mangkuhaon unsang bahina mga higala nga asang dapita sila ni biya. Karon atong nasayran nato nga adunay paring Katoliko sa nakalain-laing mga lugar bisan sa Israel mga higala. Muna nga dili sila makaingon nga wala man na sa tema ng Israel, ha? Wala sa timang Israel pero naay sa tema ang Katoliko, kung ang Katoliko kinatibuk-an mga higala. Dili ka mahimong Katoliko mga higala kun dili universal. Mo na nga masabtan ni, no? Manghinaot ko nga ang pangutana higala dili na ingon ibalik-balik nagpamatuod ka ba kay mabasa o nagpamatuod ka kay dili mabasa. Napoy lang pangutana nga kanang Ezekiel 22:26, ha? Sa Katoliko ba na? Pare ba ng Katoliko o pare sa mga Hudyo? Ang gingon din ni higala pare nga mibiya sa kasuguan si bisan unsang pare nga mubiya nan igo gihapon na mga kapaglaom. Kung gusto ka nga dili maigo mga higala, di ayaw biya. Mauro man na. Ha? Anong mubiya man ta? Dili ta mubiya kung sa gisultis Biblia mga kapaglaom. Ingon ani manggon higala, unya matupan na palpak ko no. Sa pagpalpak ana, nga bisag unsaon pa nimo glubag-lubag, ang gisulti dia pare nga mibiya sa kamatuoran. Karon kung duna may mubiya sa kamatuoran, pare ang wa lang diha mga higala, pastor. Eximted ang pastor ini mga kahigalaan. Kay ang nalitok din ni pare, dili pastor. Oh. Nan kung bisan unsang pare diha, once mibiya sa kamatuoran, kini nga bersikulo waiting sa mga pare nga mibiya sa kamatuoran. Sa pamay daghan na to nga mga himuon sa paghiling sa ato nga mga kaparian. Unsaon man nato pagsusi nga kining ato nga mga pare nagsubay ba ni sa kamatuoran? Ingon ana unta ang paghiling mga kapaglao mga higala. Aligay kita nagdipinsa ta, di na ta muhiling hilngo na to. Ang gisulti dinhi, ha? Ang gisulti sa maong bersikulo Malakias 2:9 higala, pare nga mibiya sa kamatuoran. Nan bisang kinsang mga pare o unsang mga pare mahudiyo man pare man sa bisan unsa nga sikta, once siya pare, may posibilidad maigo siya mga higala. O na nga, ato gining sinsilyoon mga kapaglaom. Mga higala ko. Minaw karon si J. Carlo mga kaiksunan. Gausab mga higala ng ato moderator. Ako lumpong gihangyo nga kinanglan magpataliwala lang yun da. Okay, doon na lang tayo 5 minutos, Brother Jerry. Ano bilin? Pila? 5 minutos. Ha? 5 minutos. Okay, thank you very much. Padayon ta diri mga higala, doon na patay 5 minutos. Kon sa basketball pa ni, taas magkini, murag first quarter, second quarter. Muna nga akong balikon mga higala, nga ang mga pangutana kasagar mo ingon man dayo na, ha? Moingon day na nga, sa Salmo 119:142, may mabasa ba nga Katoliko din na o paring Katoliko? Wa man ta magingon diya gibasa. Sa tima mga kapaglao mga higala naa ang kamatuoran. Munang gibasa na to unsa may gibiyaan nga kamatuoran. Wala ta magingon nya diha mabasa. Ang importante higala masubay kung unsa ang kamatuoran. Kung unsa gayod ang naas kamatuoran nga gibiyaan mga higala. Diri sa atong tulumanon sa pagutingkay sa kamatuoran daghan nagatang mga higala.
Click lang mo sa atong website, sa atong mo subscribe mo, either adto kang G Carlo o sa ako o sa bisan unsa kay do natay ko sa mga YouTube, mga higala. Kini uso man karon ang debate online mga higala tungod sa lockdown. Mao nang uso karon ang debate pero di lang ta wala lang tay ingon nga kasakit sa tong kasing-kasing ha. Ang ato ani walang personalan kundi ang ato lang ang pagtugaan sa kamatuoran. Nan nga matud pa ko ng pangutana nganong gapamatuod gaman nga Israelinhon ra man ang nabasa diha. Diri sa Malakas 2:9 mga kaigsunan na adre ang pare sa bisan unsa akong gingon sa bisan unsa basa pare may posibilidad higala nga maigo siya nga nibiya. Lisod man nga ang nasulat pare unya ang nangaigo ang pastor. Dili na pwede nga ang pastor kay nasulat pare mga higala. Kaya kung sa lamang lang mga kaigsunan mas lamang ko ngano man wala pastor maning amo. Unya ang kang G Carlo pare paring Katoliko mga kahigalaan. Wala nga may posibilidad nga atong susihon. Kay pare man ang giingon din atong susihon mga kapaglaom mga higala kun kana nga paring Katoliko wala ba mibiya sa kamatuoran sumala sa gipahayag sa Biblia. Last minute. O sa moderator? Last 2 minutes. Okay, salamat kayo, Mr. Moderator. Okay, padayonon tani mga higala. Ingunahan nila may mga pangutana nga matud pa sa kung ipangutana ni J. Carlo mga kaigsunan. Kaya pangutana ini nga sa imong mga bersikulo may mabasa bang paring Katoliko? O yun ka ba nga dili mabasa din na ang pulong nga Katoliko? Wamang yun na. Pamatundaan gani. Kung dili mabasa ang Katoliko, may posibilidad maigo ang Katoliko bisag dili mabasa. Kay ang nasulat mga kapaglaong pare. O tino, dili mabasa ang Katoliko sa moong bersikulo. Pero ang nabasa pare. Kung pare, may posibilidad maigo J. Carlo kay pare ang ilang mga lider. Siya dili siya ingon nga makabungkag maka may sa ako kay pare pastor maning amo ang nasulat pare man o nagigamit pa ni Brother Sok Fernandez mga kigsunan ang otso nga matud pa nga ang mga pare mo'y duolonon didto mangayo og mga unsay mga tubag kay kana sinugo sa Dios gigamit na but pasabot nga pwede gamiton sa mga Katoliko kini nga mga bersikulo ha. Ato klaro-klaro lang ni mga kapaglaom mga higala. Maog yun na ang dagan. Naay ato nga yes or no? Yes or no kinahibalo ko mga higala nga. Yes or no? Ha? Mabasa dili. Mao na. Mabasa ang pare pero ang Katoliko mapamatud-an. Okay, hindi na tapos atong oras, Brother Jerry. Okay, thank you very much. Okay, so salamat kayo Brother Jerry Lai gikan sa Seventh-day Adventist. Usa ka defensor Adventista, no? So daghang salamat. So bago na ko ihatag ang 10 minutes ba Brother Benito ang constructive presentation. Okay. Okay, so bago na ko ihatag ang 10 minutes ni Brother, so magpasalamat una kami sa among sponsor sa among evangelization, si Brother Arnel Molino, Herman Alphabete, Annalise Garcia, ug sa Junring sa roofing services sa Campo 380 side sa Lomo River, Kalinan, Davao City. No, pangitaalang si Tim. Coil 50-667-1787 o 0930-44466-7202 o sa North Cotabato area, Sanchez Roofing Supplies and Services, naa sa poblasyon Libungan, North Cotabato, pangitaalang si Jay Sanchez, 0967-157-9402. Daghang salamat. So, Brother Jay Carlo,
labay o mga pangutan ng brother Jerry. Andam na Brad. Minuto sino pag-isa kung sino ka magdagan, go ahead. O sige, pasok. Brad, dagan salamat, Brad Roland Parks, o kanimo, Brad Jerry Laik. Salamat sa ikaduhang ngayon na to, o katapusan na to na debate. Unang pangutan na, Brad Jerry Laik, ang atong tema specific, pamatud-an mo paring Katoliko, Biblia sa kamatuuran, specific ang imong tema din eh. Ang akong pangutan na simple ra. Ining malagay dos libi, nagisgutan nimo nga dunay paring Biblia sa kamaturan, ang pangutan na mao paning pari nga imong gipamatud-an sa imong tema o dili? Mao o dili tubag? Mao. Kay pare man na. Okay, kay mao man sa atong tamba kabasa pa ka sa Malakay 2:9 paring Katoliko kay mo may nasa imong tema. Ang nabasa, pare, ang Katoliko mapamatud-an. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, baga, Tubag. ang akong pangutana mo ni, kay mao man ka ni ang pari sa Malakay 2:9 sa imong tema, ang pangutana, mabasa ba ang paring Katoliko may biya at kamaturan? Mabasa tubag? Mabasa sa tema, mabasa ang pare nga mibiya, pero ang pulong Katoliko kay sumala sa ako, gipamatud-an, pamatud-an man. Gipamatud-an ako, nga ang paring Katoliko hingbiya kay pare ang gingon. Excuse me. Mr. Moderator, dili mo sapaw. Ay, nani. Ay, pagsapaw, J. Bata, pagika, J. Gitubag na ko. Mr. Moderator, gitubag na ko. Mabasa ang pare, mabasa ang pare mibiya, pero bisag dili mabasa ang Katoliko sa maong bersikulo, pero mapamatud-an. Kay mo man ay akong gingon pamatud-an. O, unsa may problema na? Ang ko na to, mabasa ang paring Katoliko. Article 22-26, imong gigamit. Okay na ka ha? So, nagparing mibiya sa kamaturan daw. Ang akong pangutana mo ni, ining pari nga gisgutan nga mibiya sa kamaturan, mao ba ning naa sa imong tema, tubag? Mao lagi na kay pare mana. Pare mana nya akong gisusi, hingbiya mangyod ang Katoliko mo nga paring Katoliko. Base sa mabasa o base sa imong kasambutang? Base sa Biblia og napamatud-an kay hingbiya man mo, wa ta mo biya. Mr. Moderator, pwede ba nga itong ipabasa nimo kung doon may paring Katoliko mibiya sa kamaturan sa Yasitas? Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection, Mr. Moderator. Ayaw sugo-sugo ang moderator. Objection, Mr. Moderator. Excuse me. Ayaw pagsapaw. Nag-object pa ko. Imong gipabasa ang moderator. Mr. Moderator, maone. Iyang gipangutana. Akong giklaro. Bisag walay mabasang Katoliko kay pare man din na, gisubay nako nga ang mga paring Katoliko mibiya sa kamotoran sumala sa gingon sa Biblia. Unsa may kuan ana? Unsa may naana? Ano ba mabasa ba paring Katoliko? Mabasa ba diha? Giingnan tanaka, Mr. Moderator. Moderator time sa ta. Sige. Time po. Sige. Tao kining storya, no? So, voting rule number 4. Categorical question. So, mabasa ba? So, sumagot na to nagbabasa, tapos i-qualify na to 1 minute. So, dili i-qualify niya po na to 1 minute pa dayon. Balik ka pangutana. Balik ka. Nabili na sa pangutana. Balik ka kay ganahan ka. Pangutana, Mr. Moderator. Patuhog siya mo na sa Jirilaik. Sige, ay na komentaryo, pangutana na. Mabasa ba paring Katoliko sa Ezekiel 22-26? Mabasa o dili? Okay, tubag. Mabasa ang pare, bisag dili mabasa ang Katoliko, pero mapamatud-an sumala sa akong gipamahayag, pamatud-an sumala sa Biblia. Natubag. Okay, kayo mabasa na din pare, pero wala mabasa ang Katoliko. Ano na pangutana? Kadtong imong pamulong paring Katoliko, buot para to sa pangbutang rato nimo. Dili oy, sakto tong ako oy. Na pare god, paminaw sa pare nga mibiya sa kasuguan. Unya gisusin ako ang paring Katoliko. Mibiya man gyud. Na usay sayo pa na. Nibiya man gyud. Okay, kay base ra man sa imong pagsusi, dili base sa mabasa nga paring Katoliko.
Ang akong pangutana, mao ni. Eh, dati naman si mo pagsusi, buot ba natong Sabto? Sumaga lang ha, buot ba natong Sabto? Oh. Nga imo ra nang butang-butang. Dili ni butang-butang kay naay nabasang pare. Kamo ramay nay pare. Kami pastor man. Paminaw sa ay sagsapaw. Malagi ka mananapaw kalagi. Ay sagsapaw nagtubag usa ka minuto. Oh, ayo dog pagdali madagma ka. Ani ha tubag. Tubag dili ni ako ra kay nay nabasa na kong pare. Ikaw may naigo kay pare man ang inyo pastor maning amo. Busa klaro kay na nga pare nga mibiya sa kamatuoran. Nganong Katoliko kay himbiya man mo. Okay, sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana. Dapat pa nimo dunay paring mibiya sa kamatuoran. Tinuod ba to o dili? Ay klaro kay tinuod na nga mo nang Katoliko himbiya. Okay, kay tinuod man doon naman kunay paring mibiya sa kamatuoran. Uyon po ka nga dunay paring nga wa mo biya sa kamatuoran. Katong nagpabilin sa adlong Sabado, nya dili mo kag baboy kamo kay nangaon man mo diwa, wagtang mo. Mr. Moderator, ang ako pangutana, ako ni Mr. Moderator. Eh doon na may paring mibiya sa Tumaglagi. kamatuoran. Uyon ba usab siya Mr. Moderator nga dunay say paring nga wala mo biya sa kamatuoran. Oyo na ka. Ang iyang tumaguyon, no? Ang iyang tumaguyon po kay na may pare na wala mo kaon o baboy. Mo na wa mo biya. Boy. So ang iyang tumaguyon. Okay? Okay, kay ni Uyo naman siya Mr. Moderator nga dunay pari nga wa mo biya sa kamatuoran. Karon ang pangutana Mr. Moderator, kining pari nga wala mo biya sa kamatuoran. Uyon ba siya Mr. Moderator nga kining paria nagtudlo ni sa kamatuoran? Tanawa, nibiya na ka sa tiba do. Ang tima nato nga mibiya sa kamatuoran karon ni anak ka sa 2 minutes. Last 2 minutes. Mr. Moderator, tubag ko. Motubag ko, Mr. Moderator. Gitudlo. Ang sayo mo gitudlo sa kadaghanan. Nagisgot og tudlo sa Lagi. Motubag na ko. Motubag na ko. Asaman Mr. Moderator, motubag na ko. Okay, kadali lang. Lagi kay usapaw man god. Okay, natin rule nga 1 minute to answer. So, dapat tayo 1 minute question, dapat tayo 1 minute to answer. So, dili sa kumanon sa nato siya nga mangutana, pag-umandya matamutubag. Okay? Gani, umana man siya nangutana, mutubag na ko. Usapaw pa man. 2 minutos lang nabilin, Roland Parks. Doon na lang tayo 2 minutos nga nabilin sa atong oras. Mutubag na ko. Dito, pag-ingat ko, pag-align kong less than 1 minute na. Okay, sige. Okay, padayon. Mutubag na ko. Sige, tubag ka pala. Okay. Ang tubag, kadtong mga pare nga wala mo biya, kadtong mga pare nga wala mo biya, nagbantay sa adlong igpapahulay, nagtudlo nga ang baboy dili pakaon, katong mga hinlo o mahugaw, katong gingon sa Ezekiel 22. Kung naa man na, dili po na Katoliko, kay ang inyo mga Katoliko hingbiya man. Sunod pangutana. Okay, tinuod man di ay nga doon naman day pari nga wala mo biya sa kamatuoran, aminado man kana. Sunod pangutana, kanang mga pari nga wala mo biya sa kamatuoran, kana siya uyod ka brad nga kana siya nagtudlo sa kamatuoran, dibaga? Dili man ang Katoliko, kay ikaw mo nibiya man mo. Dili. Siksyo Mr. Moderator, huwag ko mangutana kapuliko ba na nga pari? Ang ako lagi. Tubag. Natubag pa gani ko. Ayaw sapaw. 1 minute. Usa ka minuto akong tubag. Last 1 minute, atong oras. Mr. Moderator, usa ka minuto akong tubag. Dili siya mo sapaw. Kadali lang. Dali aran nimo nasakitan oy. Padayon, brother. Tubag ko. Usa ka minuto ha. Nag-objection pa ang Time po sa ta. Object man. Okay, mo objection. Okay, objection mo, unta man. Akong pangutana, Mr. Moderator, akong ipatubag yun niya. Patubag lagi ni. Kay doon na may pari nga wala mo biya sa kamatuoran, ang akong pangutana niya, Mr. Moderator, akong ipatubag niya. Kanang pari nga wala mo biya sa kamatuoran, nagtudlo ba na sa kamatuoran o wala tubag? Tubag ko. Kanang pare nga wala mo biya, mo nang nagtudlo sa kamatuoran, mo nang nagtudlo nga adlawng Sabado. Sama ni Kristo ba nagbatasan sa adlawng Sabado, pero kining pare nga Katoliko nga nagdomingo na, nagkaon mga mahugaw, wala na magtudlo. Ayaw naghilabti ang nagtudlo ang wa mo biya.
ang imong tukihon kining ni biya kay Katoliko ni. Okay, so wala tayo magkabag, Brother Jerry. Mo na to. Sunod. Mr. Moderator, Roland Parks, last 1 minute. Okay, so wala na tayo panahon mga kaigsunan. Mualaw na lang ta og duha ka pangutana. Sige. Kung sa part ni Brother Jerry sa iyang explanation, less than 1 minute, question na lang po datong ialaw. So Brother Jay, tagan na lang ka na mo og duha ka final question. No, kay wala pa tayong oras. Go ahead. Okay, Brad. Oh. Kay matod pa niya, Brad, biguwa sa siyang baba na dunay wala mo biya sa kamatuoran. Ang akong pangutana ani, Brad moderator, wa man day mo biya pud ni sa kamatuoran ubang mga pari. Aminado ba ron siya, Mr. Moderator, na kining mga pari kauban nila? Okay. Ani ka mangutana nako? Mr. Moderator, anak man mangutana sa imo. Ari sa ako. Dili, ang akong pangutana, di-address ako sa Moderator. Ayaw i-address dito kay wa may objection na unsa man ka mga kabaw mo debate. May katulong po mo address sa Moderator. Dire ka diretso diretso ka pangutana nako kay ni ako mutubag. I'm also kay first last two questions muna. Pusba ang imong pangutana. Sige, diretso. Bang Kalangan imong pangutana Nalingon man siya, Mr. Moderator God, nga kanang pari diha na nagtudlos sa maturan dili simbahan dili mga paring Katoliko. Ang akong pangutana kanang mga pari nga wala bubiya sa kamatuoran nga nagtudlo sa kamatuoran kauban ba sana nila? Aliw ko patubag niya, Mr. Moderator. Mutubag nako Mr. Moderator. Mutubag nako. Okay. Lagi ayo nagsapaw ha. Kay di mayo mananapaw. Mutubag nako. Wala na siya higala magtuki sa paring Katoliko nga mibiya. Anhin na siya sa wala mubiya mga higala. Nagpasabot, okay na kayo. Nagtubag pa ko. Ayaw pagsapaw. Ay, naunsa mang taong gado. Mr. Moderator, objection. Nagtubag ko. Parte na sa tubag na ko. Oy, di pa magkakabalo mo debate di ay naunsa man ka. Di ka pwede mo sapaw kay nagtubag usa ka minuto pa ning ako nasakitan man kadayon oy. Dili na koy Ayaw sig object. Dili ka mangomentaryo diretso. Wala ko magkomentar nagtubag ko kay ang atong tema kabalo ka Jay, ang tema nato nga paring Katoliko mibiya pero tuwa na ka naghiling sa wala mo biya. Mo na nga na-surrender na ka sa tema. Okay, neto naman. Tubag ko, Mr. Moderator. Rolling ta. Sige. Ang atong tema, may tungod din siya sa paring nga ni Bia. Okay? So, kanilang sa imong first to last question, Brother Jay, reconstruct ko sa imong pangutana. Kaya po sa iyang tubag. Okay? Kaya ang atong tema man God is pamatud-an, ang paring Katoliko, mibiya. Mibiya. Pamatud-an, ang mga paring Katoliko, mibiya sa kamatuoran. So, mibiya nga kamatuoran, mo diha rata mo. Kana. Kanan nagtugmod noon sa sayop tumala. Kana. So, i-reconstruct ko sa imong last first question sa duha. Brother Jay, tumaga palihog. I-reconstruct imong question palihog. Sige, ayaw na to Jay, kay bawal to Jay. Okay. Brother Jay. Brad, sige Brad. I-reconstruct imong question, napakain duha. Pabilin mong duha. Okay, Brad. Kanang akong pangutana ni Brad Jerry Light ba, kanang wala mo biya sa kamatuoran. Kanang wala mo biya sa kamatuoran niya, nagtudlo sa kamatuoran. Kanang mga paria, kauban ba na ninyo? Muna mo pangutana? Mr. Moderator, dili na mo'y tema. Gibadlong na kas moderator nga ang tema, paring Katoliko mibiya. Ayaw nagisgot atong wa mo biya. Anong gisgot o man ka atong wa mo biya, surrender man ka sa tema. Ay sa lagay sapaw, mananapaw man ka. Nagtubag pagani ko, ayaw pagsapaw. Niyan tubag. Ang atong Brother Jay, yan naman kung istorya ganina nga wala sila pare, pastor man ang ilaha. So wala siya nagpamatuod ni aduna sila pare, no? So ang gisulti ganina, ang
pari sa Katoliko pero ang ilaha na pastor. So wala na niya gibarugan ang kining kwan. So mo na nga ningon ko nga i-reconstruct ang imong question. Lagi. Ang muhaon sa imong pangutana usba ang imong kwan, usba ang imong pangutana. Okay, Brad. Usba kay murag lahi kayo. Pangutana, Brad. Ako pangutana, Brad. Lain na pangutana niya, Brad. Jiri Laig. Akan na. Pangutana mo ni. Oh. Kining mga pari, kining mga pari nga nibiya sa kamatuoran. Akan na. Sa imong sitas, Malakay 2:9, Ezekiel 22:26, kining mga paria mo uyon ka ba mga pari ni nga mga Hudyo? Sabaga. Walay nabasa diyang Hudiyo. Wala. Ang akong gipamatudan, pamino sa akin nagtubag pa ko. Mabasa nga Ay, sa- kining mga paria, nga Jay. kining mga paria, mga Hudyo ni mga kaliwat ni Levi. Pildi ka. Ay, pildi. Apa siya mahuman? Pagani ko mahuman, magpildi na. Minute. Ikaw rin makapildi. Ay, grabe sa di mo. Kahat sa di mo. Nagtubag pa ko, Mr. Moderator, ni Sapaw. Tanawa na ni Kabatanon. Wa pa man kay hanaw kay debate da. Wa ko mo sapaw, naminaw ko, wa ko mo Wa akong sapaw. sapaw ni Sapaw na ka nagtubag pa ko. Unya karon wa ka mo sapaw. Na, tubag ha. Usa ka minuto pa, Je. Ayaw, luya sa nimo nga. Di lagi ka kadama lagi sa saon. Moderator's time. Okay, so naapay na dream nga oras sa pagtubag si Oh. Brother Jerry. Oh, Platon, oras sa iyang last 1 minute nga tubag, no? Mm. Kaya lang siya og mga 15 seconds sa iyang tubag. So napa siya remaining 45 seconds. So palihog kong tubag, padayon og tubag sa 45 seconds nga nabili nimo, Brother Jerry. okay. Ni amang god ni kanang gipangutana nimo nga mga bersikulo way Hudiyo diyang nabasa. Pari nga nibiya ra na kung do na may Israel apil na kay matud pa nimo nga nay pari sa Israel nga Katoliko. Karon kay nibiya man wala na magsubay. Mao na nga gilitok sa Biblia nga dunay mga pari nga mibiya. Wa man gilain ato nga matunong ini kamura man gyud kay pastor guning amo. Wa man gilain mao na nga ako naluoy lagi ko kay nimo Jay. Ning kamot jud ha kay aron magadama ka. Oh, ngani pa isa kami Ay, komentaryo, tubag lang diya. o lag tubag gani ayaw lag kasuko go doon sa mga kaniwang nimo nya musuko ka. Mr. Moderator, wa man ni siya mo Oo. suok tubag. Mr. Moderator, ayaw patinguga lagi. Kuno ko wa ko masuko, ikatawa ako. Ay. Moderator's time. So, Oh. ayaw mo kalimot nga religious debate kini. Gani. Dili kini siya flip-flop. Dili kini siya robo-robo kasi naka-live sa kung nagdala sa ngalan nga religious debate. Okay? Oh. So ang ang mga tubag ihaom na to Oh. pinaagi sa atong mga panahon o sa atong dili sa atong emosyon. Gera ni sa rason, dili ni gera sa emosyon. So, Napay- ang muna ang isip sa atong religious debate kini mo na esensya sa atong debate karon. Oh, na, So, Jay. Brother Jerry Lae, Oh. kaya na nato ang side comment para dili sa mo kuano. So, kaya na to ang mga side comment tapos last final question Brother J. Carlo. Last final question palihog. Pasok. Ako last final question, Brad Roland Parks. Baliko to nako, Brad Roland Parks, katong ining mga pari ang ni biya sa kamatuoran nga gisgutan niya sa Ezekiel 22:26, Malakay 2:9, batot pa kuno niya nga walay mabasa ang Hudyo. Kung akong mabasa, Brad Jerry Laig, na kining mga paria, mga kaliwat ni Levi, mga Hudyo, ang kunon ba niya nga pildi siya? Palihog ko patubag niya, Mr. Moderator. First time nilapay o kining challenge question ang negative side. Pangayon ito ang pagtugot kung dawaton niya ang challenge question, Brother Jerry. Dawaton ba mo ang challenge question? Ang iyang Mr. Moderator, ring kamot gyud down siya. Ang iyang katungdanan mangutana. Oh. Awan, ang komentaryo na sa Mr. Moderator. Mr. Moderator, ay lagi sapaw na unsa man napaw mga. Ay sagsapaw. Nag-premise pa gani ko. Challenge question. So paminaw na to ang iyang tubag sa imong challenge question, okay? Sige. Okay. Ang tubag maone. Walay mabasa diya
sa teksto nga sa Malakias 2:9 nga kaliwat ni Lebe. Unya ningon siya nga kun iyang Mr. Moderator. Kadali lang. Daling question, gilabay. Uyunan mo o dili. So, uyunan, sulti sa kuyon ka, pag guman explain. So, ayaw sa ihatag imong answer. Okay? So, challenge question. Explain po, no? Challenge question man. Okay? So, ihatag imong answer mo na hindi ikuanta ka. Okay? So, uyunan imo o dili. Asa man, ang pangutana niya, uyunan ba nga iyang basahon? Dili man panahon sa pagbasa, di ko mauyon. Kay duna siya ay katungod sa... excuse me. Challenge question. Tanawa lagi. Wala Mr. Moderator, mao magaling ni nga dili professional nga paagi sa debate, magsapaw-sapaw. Dili maayo nga debater, Mr. Moderator. Okay, kadali lang. Mao na nga, sa sunod, Jay, magbantay ka. Kung dili na to sa waton, musulti sa tanga dili sa waton. Mao lagi. O apton. So, ang imuha diha brother, klaro ka to ba brother Jerry, dawaton o dili? Mao lagi dili dawaton kay dili panahon sa pagbasa kay iya ang katungod sa pagbasa human sa iyang cross-examine. Ang iyang katungdanan pangutana mo nang akong tubag dili ko mooyon yang basahon kay ako na nang gibasa. Okay, so dili siya mo yun, brother, kining bro, Jay. So, next question, final question. Katapusan. Kay dili man siya mo uyon, Mr. Moderator, sa akong challenge question. Sa ato pa di ay doon na di rason nganong dili siya mo uyon. Kay hadlok mabasa, Mr. Moderator. Komentaryo. Ano bang utana? Ayaw komentaryo, no? Salmos, uli, nangutanan ako. Tama. Kaminaw, para diri laik, kaminaw. Sige. Nangutanan ako. Salmo, 19:42, imong gigamit ang kamatuoran, mao ang kasubuan. Ang pangutana, mao ni, nisupak ba ko aning Salmo 119:42 o wala? Kapag? Uy, sa pangutanaha, oy. Wala ka musupa ka na. Niyan tubag. Niyan tubag. Niyan tubag. Paminaw. Ay, ikaw ba? Dali ra kay ka musuko ba? Paminaw kay mo tubag ko. Ang iyang pangutana, Mr. Moderator, nagsupak ba kuno siya? Ingon ko nagsupak ka niya na. Ug muyon ka na. Sa may problema. Ug muyon ka niya na. Ako gitubag ang pangutana. Gitubag lagi. Unsa man na? Ang imong pangutana ni supak ba ko ana o wala? Imo ra nang katungod ug musupak ba kag dili ako may mong pangutanon. No, sa di naman kakabalo mangutana. Kay ikaw man akong pangutana. Dili ka kabalo mangutana, Jay. Moderator's time, okay? Dili sa objection, Mr. Moderator. Objection. Kadali lang. Brother Jerry, moderator's time. Brother Jay, ang imong pangutana na kunting sa imong gibati. So kung unsay tubag niya atong dawaton kay wala man siya kabalo unsay gibati nimo. Kana. Okay, no? So kung Saan man unsay siya, iyang tubag, mao na ang iyang pagtan-aw sa imuha o mao na ang panabot sa panabot nimo para sa iya. So mao na iyang tubag karon, no? Dili po namin nga nato categorical question, categorical na. So imo mang gibati ang iyang tubag-anaw imong panabot. So sa iyang panabot, pwede ka nga muyon, pwede ka mudili. Okay? So, okay, muna ang iyang kwan, so, kumaga pa yung Brother Jerry, no? Para masabta na to, kumaga palihog. Gitubag na ako nga ang iyagong pangutana, balikon ako premise ha. Iyang pangutana ni supak bako sa Salmo 119:142 ang akong tubag depende nimo og supako nimo maayo og dili okay ra pud na nimo dili man sa mangutana kay iya man ang feelings no dili man sa wa na magusay pangutana Mr. Moderator luag na kay ba nangutana mo siya nagsupak ko ana wala mo na imo ra man na dili wa mo kay labot ana og supako nimo nagdili. Ay, Mr. Moderator, obligasyon niya pagtubag. Tubag lagi. Ko sa Salmo 119:142 o wala. Ningo man sa depende, di na masilbis depende mo ingon ka depende. Mr. Moderator, tubag na tubag. Brother Jay Kailo, no? Ang imo nang nagod ng wala naman tayo basihan na basyo sa Biblia. Imo panabot. So kung para niya wa ka
mahimo dia. Kung para po diya natatapos nga, wak po tayo mahimo dia. So, naging niyang tingnan mo. So, okay, bro, Roland Parge. So, Roland Parge, nitubag na ang atong datbang, nitubag na sa pangutana. Nitubag na mo. So, kang brother J. Carlo. So, brother Bin Galindo, unta mo ko'y panabot mo sa lahat nga tubag ni brother Jerry. Wa gitay mahimo anak niya kay mao magid na iyang tubagon niya personal man pud to ni Brad ang iyang pangutana bahin sa iyang kaugalingon, no? So, sige kay siya kuan sa topic. Okay, so nakasinabot ang duha ka moderator nga dawaton ang tanang tubag kay tungod para na siya sa imong para lang na sa opinion lang na ang ipangayo nimo eh. Opinion lang. So wala gid na siya ingon nga base sa Biblia or base sa particular nga sa base sa Biblia. Okay? So, kung nadungog na to kung diha na human ang atong cross-examination pag ginitahay gikan sa negative to affirmative. So bago na po i-hatag ang 15 minutes na cross-examination. So magpasalamat unta kita, magpasalamat una sa atong sponsor karon nga sponsors organization sa CFD, sa evangelization ni Brother Arnel Molino, Herman Alfabete, Annalise Garcia, June Meetings Roofing Services, nga naa sa Riverside, Kalinan, pangitaan lang ninyo si Celine sa 0930 0466-7207 o 0950-66-71787 o sa North Cotabato Extra o Sanchez Roofing Supplies and Services sa poblasyon Libungan, North Cotabato. Ang itaalang si Jay Sanchez sa 0927-1579-402. Okay, so nagandang salamat. So, Brother Carlo, palihog ko aduna kay 15 minutos para pagnigar sa imong mga gitang labay nga pag-isa ng Brother Jerry Laik. So, Carlo, 15 minutos. Go ahead. Okay, Brad. Salamat, Brad Ronald Park. O labi na sa akong katbang, Brad Jerry Laik. Mga higala, kining mga sitas nga iyang gipanggamit mga igsoon, ako radyot siyang gipaninglan. Igo radyot ko naningil sa iyang mga sitas. Ang nakuha na ko punto aning Jerry Laik mga igsoon, mugamit og bersikulo sa Biblia, kunya iya dayong sakyan, iya dayong ikonik na sa mga paring Katoliko. Mga igsoon, sulod sa pipila ka minutos ako siyang gi-cross-examine, wa jud siya kalatag og mga sitas nga mga paring Katoliko mibiya sa matuoran. Wa jud siya mabasa ana mga igsoon. Kunya ang iyang tema sumala pa sa Biblia, liman kana sumala sa Biblia. Ako ba nimo Brad Jerry Laik may padili usbo nimo imong tema, dili sumala sa Biblia. Sumala sa imong butang-butang. Lakto pa sa sulti mga igsoon. Ang iyang mga sitas mga igsoon akong basahon na. Ako ning gipangbasa ning mga sitas ni mga igsoon. Wa ni magpamatuod na kining mga parian nga gisgutan paring Katoliko. Sige siya balik-balik pari mibiya sa kamatuoran, pari mibiya sa kamatuoran. Pero mga igsoon ang iyang pamahayag paganina mga igsoon. Pero ha unsay specific unsang paria nga nibiya kanang gisgutan sa Ezekiel 22-26. Kay ang iya kong tema mga higala, paring Katoliko man, specific kay ang tema. Pero the more musulti ni sa akong kaatbang sa Brad Jerry Laik, dili jud specific. Kay daghan ra bang pari. Dunay paring Aglipay, dunay paring Hudyo, dunay paring Katoliko, dunay pari sa Anglican. Ipaklaro Jerry Laik kung unsang pari ang gisgutan diya sa Ezekiel 22-26. Kay ang iyang mga sitas mga igsoon, ang mga sitas mga igsoon nga gigamit niya mga higala, wa jud na muligar nga dunay paring Katoliko mibiya sa kamatuoran. Ako siyang gisundan sa iyang mga sitas. Malakay 2:9. Kato yang pamahayag nga dunay paring mibiya sa kamatuoran, wa mo koy question ato pangutana Katoliko ba na nga pari? Ha? Katoliko ba na nga pari? Muna akong pangutana nimo Brad Jerry Laik. Assignment ko na nimo.
Kung ina, pari ba ng Katoliko? Sagi kag balik-balik. Na pari, nibiya sa kamatuoran. Wa mako'y question sa pagkadunay mabasan yung pari, nibiya sa kamatuoran. Panutan na, Katoliko ba na nga pari? Katoliko ba na nga pari? Brajiri laig. Kay baliko na ko, Brajiri laig. Dili tanan pari, paring Katoliko mga igsoon. Tungod ba kay pari, paring Katoliko na? Mismo ikaw, pag miaging Birnis, nagkatis ka sa ani mga kahigalaan, Brajiri laig, nagisgotan, nagdebati na taan pero naputo lang to. Miangko na ka nga kining Ezekiel 22-26 nga pari, nibiya sa kamaturan, pari na islinhon, pari sa mga Hudiyo. Hudiyo nga mga pari. Usag kay mga pari nga mga Hudiyo, nagpasabot ka na, nagtugan ka nga dili jud na paring Katoliko. Mao na ang imong tema ayaw butangig sumala sa Biblia Brajiri laig, kundi butangilag sumala sa butang-butang. Kay butang-butang ra man na. Butang-butang ra na nimo kay ngano man? Ano mo ingon kung butang-butang ra na nimo? Mugamit kag bersikulo, kunya imo da yung konklusyonan, imo da yung duhigon, imo da yung ikonik. Kay sa pagkangan nga kaming Katoliko na pari, imo da yung ikonik na igo ang paring Katoliko na. Kay kamo doon na mo pari, amo pastor man mo may lang gani ni ang pari mo gisgutan. Pastor ito na nyo pero may na lang gani ni sa Malacay do City ang gisgutan pari. Kamo, gisgutan na ang inyo pastor. Sa Malacay do City, wa yun, gisgutan pastor ya. Malacay do City, maybe, pari ang gisgutan mga higala. Pero pastor, gisgutan ba? Wala, oy. Malacay do City, maybe, wa yun na gisgutan pastor ya mga higsoon. Zero yun na. Zero, wa pastor ya mga higala. Aw kayo mga higsoon. Aw kayo. Ang iyang mga sitas, mga igsoon, nagtugaan hinoon. Nga kining mga pari, nga iyang gisgutan, dili paring Katoliko, kundili mga Israelinhon, atong basahon mga igsoon, ha? Tugot, tarita sa Malacay, nga iyang gigamit. Malacay, Diyos. Ladi pa ta mabasa sa versikulo 7, mga igsoon, nga tos libi, atong klaron, kung unsa ni nga mga pari ba ning Katoliko o dili? Atong basahon ang versikulo 4. Nag-ingon din sa ingon nga paagi, masayra ninyo nga gisugo ko kini kaninyo sa papareperidos nga pari. Aron magpabilin nga ligon ang akong kasabutan sa mga pari nga mga kaliwat nilibi matod sa Ginoo nga labing gamanan. Inaw mga higala kong nagpaminaw nga kiniding pari nga gisgutan ni Brajiri laig nga nibiya sa kamatuoran, mga pari ni nga mga kaliwat ni Libi mga higala. Kung ingon kag kaliwat ni Libi, nagpasabot ka na nga dili na paring Katoliko. Kay ang among mga pari dili na kaliwat ni Libi. Kaliwat na palain. Sa ato pa Brajiri laig kanang bersikulo 8 ngadtos 9 nga ang mga pari ni diya sa kamatuoran, mga pari kana nga mga kaliwat ni Libi, mga pari nga mga Libihanon, mga Hudyo nga mga pari Brajiri laig. Karon Brajiri laig, imo bang gibasa ang bersikulo 4 ana? Wala. Didiretso pagbasa sa bersikulo 8 ngadtos 9 kunuhay aron makapunto ka. Kay tungod kay nakabasa ka dunay pari ni diya sa kamatuoran, pirti na nimong lipaya. Ay kunuhay, nakapunto ka sa imong tema. Laktot pagkasulti Brajiri laig, bisag usa o anino na lang, wa juga ka pamatuod sa imong tema Brajiri laig. Ay ang imong tema, specific kayo, pamatud-an nimo paring Katoliko bibiya sa kamatuoran, apila sa imong tema. Pero ang imong gibasa mga sitas, mga igsoon, wa tugkoy nabasa paring Katoliko bibiya sa kamatuoran. Wa tugkoy nabasa Brajiri laig. Bisag teleskopyuhan pa ni nato, wa tugkoy nabasa paring Katoliko Brajiri laig. Nang
imo pang punuhay gikunik sa mga paring Katoliko. Dako ug sayop, dakong bakag ang imong gibuhat Brother Laig. Kaya nga naman, ay ang imong gigamit sa mga sitas mga Brother Laig, panahon mana sa Malakias. O sa panahon sa Malakias, wala pa'y paring Katoliko anak mga higala. Wala pa'y paring Katoliko panahon sa Malakias. Busa kung doon naman kay paring mabasa diya na mibiya sa kamaturan, ayaw pa sa nginli ang Katoliko anak Brother Laig. Ayaw na ikunik sa paring Katoliko. Kay bisag imo pa nang ikunik, kung atong basahon ang versikulo 4, dili jud nimo makunik. Kay kining mga paria Brother Laig, mga kaliwat ni Libby. No, klaro kayo, akong underline na ha. Pari nga mga kaliwat ni Libby. Sa Bisaya ana Brother Laig, imposible kayo nga di ka kasabot na Brother Laig. Pari nga mga kaliwat ni Libby. Sa mga tanga ko karon mga higala nga mga sabatista karon nga naminaw karon na nagsunod sa programa ni Brother Laig. Kining mga paring Katoliko, kaliwat ba ni sa pari ni Libby? Pabaganya ninyo mga higala. Ang mga kaning mga paring Katoliko, kaliwat ba na ni Libby? Dili mga higala. Dili, akong dili. Kay kanang mga pari nga gisbutan ni Brother Laig, nga wa magtudlo sa kamatuoran, mga pari nga kaliwat ni Libby mga higala. Busa ang paggamit og mga bersikulo ni Brother Laig. Kini yang mga bersikulo, Brother, doon na lang tayo 5 minutos. Brother, nga nabilin. imong 5 pagsakop minutos. sa imong bersikulo Brother Laig. Balikon ako Brother Laig ha. Balikon ako. Ang imong mga bersikulo sakto, pero ang imong sayop, ang imong pagsabot sa imong bersikulo. Tinaw kay na Brother Laig. Salmo 119:42, 142. Ang tamaturan, mao ang kasuguan. Mao kitang nangutana ko nimo pa ganina, nisupak ba ko ana? Sikisi kay ka. Kunya, kining mga bersikulo nga imong gipanggamit, sakto. Pero ang imong pagsabot sa mga bersikulo, sayo. Busa Brother Laig, kamalan mo ni Brother Laig. Mga raan na tuon sa Biblia, imposible kayo nga wa sa katugad sa imong mga sitas nga gigamit sa Brother Laig. Bakit ko nimo? Bakit ko nimo kay mga raan na tuon sa Biblia? Ang pangutana Brother Laig, imposible ba kayo? Pangutana, imposible ba kayo nga ikaw wa kasabot ani isipyo? Malakayas? Malakiyas? Mangaling nakasabot ka, pero lahi lang imong pagsabot. Wala matukma sa pasabot. Isigil kung malakiyas mga higala. Una, Brother Laig, ang imo raban taong tima, Brother Laig, specific kayo. Pero ikaw, sige ka balik-balik, pari, imibiyas sa maturan. Una, gipangutana ito paganina, kung kanang mga pari diya, pari ba ng Katoliko? Ang imong tubag, pari, imibiyas sa maturan. Specific. Kung sana ng mga pariya. Kaya dagarabag klaseng pari, pari sa Hudiyo, mga kaliwat ni Libby, pari sa Angelican, pari sa Adlipay, paring Katoliko. Specific ba? Sa upat kahugna sa mga pari, asa din mga pari. Asa din pari na Libya sa kamaturan Brother Laig. Last 3 minutes. Brother Laig, kamalandunin ni mong mga bersikulo Brother Laig. Kay halata ka kayo, mugamit ka bersikulo, kunya imo dayong kumit. Ikunik kayo nimo sa mga paring Katoliko. Imo dayong pasangil sa mga paring Katoliko Brother Laig. Kapatangan nga kami rin doon ay pari. Imo dayong ipahid na Katoliko mo na iguan eh. Sayok, dako ka ng bakat mga higalas. Kay ang tanang mga sitas ni Brother Laig, bisan inyo pang basahon, wa dugay mabasa na paring Katoliko mibiya sa kamatuuran. Dili juga kabasa anak mga igsoon. Bisag teleskopyuhan pa na nato, dili juga kabasa paring Katoliko mibiya sa kamatuuran. Dili juga kabasa anak mga igsoon. So sa kining mga pari nga gisbutan nga dunay pari nga mibiya sa kamatuuran, dili na paring Katoliko mga higala. Pari na nga mga kaliwat ni mga igsoon. Mga Hudyo ba nga mga pari ba? Mga Hudyo.
sa Brajiri Laig, nasipyat lang ka, Brajiri Laig. Nagbasa ni mo nga dunay pari nga mibiya sa kamaturan. Nili kintaw na pari ni Katoliko. Ingalik mangutana na si Brajiri Laig. Ama kay paring Katoliko sa Israel. Doon na paring Katoliko sa Israel, ang pangutana kanang mga pari nga naa sa Israel. Mao pa ng pari nga gisgutan diri sa Ezekiel 22:16, ang tubag dili. Kaya wala pa may paring Katoliko panahon sa Ezekiel mga higala. Wala pa paring Katoliko panahon sa Ezekiel. Wala pa say paring Katoliko panahon sa Malakias. Kanang mga paring Katoliko nga naa sa Israel, panahon na karon mga higala. Panahon na karon. Pero panahon sa Ezekiel 22:16, wala pa paring Katoliko diha mga igsoon. Panahon sa Malakias 2:9, wala pa paring Katoliko diha mga higala. Bisag doon na pa'y paring Katoliko nga naa sa Israel, wala na magpasabot nga kanang mga pariya mo ipasabot sa mga pari nga mibiya sa kamaturan. Dili na maong mga pari mga igsoon. Kanang mga pari na karon nga naa sa Israel, dili na mao ang mga pari ha nga gisgutan ni Brajiri Laig nga nibiya sa kamaturan. Pagbantay mo ana mga igsoon. Nagbalik ko na ko daghang klaseng pari mga igsoon. Upat na klaseng nga mga pari. Pari nga mga Hudyo nga kaliwat ni Libi. Dunay pari sa Angelicum, dunay pari sa Glipay, dunay say pari nga Romano Katoliko. Mao na Brajiri Laig kung may tingalig mangutana ka ana ba. Dunay may pari sa Israel. Okay, dili natapos ang atong oras, Brajir. Sa Israel, pero dili na mga pari nagipasabot yan sa Biblia nga bibiya. Okay, natapos na natong oras. Natapos na natong oras. Panutana Brajiri Laig Loro lang pa. panutana niya nako panahon sa imong examination. Tapos na itong oras. Tapos na. Time. Okay, tayo na. Okay, so daghang salamat kanimo igsuon nga Kylo Balina. Nagikan sa Catholic State Defender sa imong mainiton nga pagbigar sa imong mga pagpangutan, sa imong mga pangutana ganina o sa imong pagpasabot o kinsa katong mga paria ang nibiya o wala nibiya. So bago na ko ihatag ang paggisa kang Brother Jerry Laig, magpasalamat una kita sa atong mga sponsors. So, salamat sa sponsor sa evangelization sa CFC nga si Junling Roofing Services naa sa Campo 3A, Sisay, Talomo River, Karinan, Davao City. Pangitaan lang si Sicily sa 0950-667-1787 o 0930-466-7207 o sa North Cotabato area, Sanchez Roofing Supply and Services. Kanaa sa poblasyon, Libungan, North Cotabato, 09. Pangitaan lang si Jay Sanchez, 0927-579-402. Ang kang Brother Arnel Molino o si Herman Alfabete o Annalise Garcia. Daghang salamat sa inyong walay undan na pagsuporta sa Catholic Faith Defender. So, Brother Jerry Laig, sir. Oh. Okay, so naapa ka diha. Kaya pa. Okay, so 10 minutos sa cross-examination. Palihog po isa ha ang imong kaatmang sulod sa 10 minutos. Pwede na ka magsukod. Unang pangutana, J. Okay, unang tubag. Matod pa nimo nga mas maayo pang among pari kay gisgutan pa sa Malakyas ang pari kaysa inyong pastor. Pangutana, ang kuno na nimo nga apili mo anang pagkapare, tubag. Mga pari sa Malakias City, mga pari nagtudlo sa matuuran, maunang mga pari kakaliwat namo nga mga pari sa Katoliko. Natubag ang pangutana. Okay. Matod pa nimo nga kanang nagtudlos ka matuuran mo nay kaliwat ninyo. Kaliwat lang ginang libi. Nganong ingon man ka nga dili kaliwat mo si libi kan libi? O yun kang nasayop ka, tubag. Ang kaliwat ni Libi katong mga paring midiya sa matuuran mo to'y kaliwat ni Libi. Pero kanang kaliwat diha nga gisgutan nga nibiya sa kamaturan mo to'y kaliwat ni Libi. O ang kanang pari nga nagtudlo sa kamaturan mao kanang pari nga iya sa Dios o mao nang kaliwat sa Katoliko. Mauna ang kaliwat sa Katoliko, Brajiri Laig. Natubag ang pangutana. Kung mabasa nako nga ang gibasa ni Sok ang Malakyas 2 City
Ang Do City nagtudlo nas kamatuoran nga mga pare. Kaliwat gyapon ni Libe. Ang pangutana, o yun kang nasayop ka sa imong gisulti. Nya gamit ni Sok. Paminaw sa nag-premise pa ko. Excuse. Mr. Moderator, objection. Wa pa ko mauman. Ang kaliwat ni Libi sa Tirilay, paminaw ha? Mautong mga pari nga bibiya sa kamaturan mo ni kaliwat ni Libi. Pero kanang mga pari nga nagtudlo sa kamaturan, mao nang pari sa Dios o mao na ang kaliwat namo nga mga pari nga nagtudlo po sa kamaturan. Karon ang pangutana. Moderator's time. Kanyang Brother J. Oh. Wala mahuman ang pangutana ni Brother Jerry. Pwede ka mangutana, maura na yung pangutana. Ayaw lang sa diretso o tubag na wala pa siya mahuman para makuha ni mo unsa ang iyang ipunting sa iyang pangutana kay wala pa man siya mahuman ang pangutana ni tubag na ka. So sa siya no. So kabalo ko nga ato na gusto kita mo tubag. Okay. Pero aduna tayo rules nga 1 minute question, 1 minute answer. Okay? O dili ka manapaw. Kana. So, kung natubag niya, Brother Jerry, ang imong pangutana, next question. Kung wala niya natubag, uspa ang pangutana. Go ahead. Balikon ako ang pangutana kay iya man na yung gisapawan. Karon isgot ang Malakias 2 City sa linya ni Libe nga dunay wala mubiya. Unya matod pa niya dili siya kaliwat ni Libe. Pero giangko nila nga ang nagatuman ang wala mubiya ilang kaliwat. Ang pangutana husto o dili? Ayan tubag. Tanang pag-ingon ako sa Malakias 2 City, husto kay na ang ingon sa Malakias 2 City na ang katungdanas nga pari mao pagsulti sa matuod. Pero kining mga pari mibiya sa kamaturan mao nay mga pari nga kaliwat ni Libi. Atubag ang pangutana. Maunang linya ha, imong gibasa ang Malakias 2:4. Mga kaliwat ni Libi. Karon mulihay ka ang pangutana. Uyon ka nga naay kaliwat ni Libi nga wala mo biya tubag. Wala tubag. Unay mga kaliwat ni Libi, kaning kaliwat ni Libi nga mibiya sa kamaturan mao kanang gisgutan sa Malakias 2:8. Pero kining mga pari nga nagtudlo sa kamaturan walay mabasa diri mga pari nga kaliwat ni Libi. Ang kaliwat ni Libi kaning mga pari nga mibiya sa kamaturan. Aning Malakias 2 City dili ni mga pari nga kaliwat ni Libi. Natubag ang pangutana. Dili maong pangutana, Mr. Moderator, akong balikon ang akong pangutana sa kaliwat ni Libi. Naabay wala mubiya sa kamatuoran nga gisgutan sa Malakias 2 City. Wala ba mubiya ang naabay wala mubiya sa kaliwat ni Libi sa Malakias 2 City. Sa tubag nimo Jay. Lumbat ta kadyot mga kaigsunan. Ato sang konon opinion mga kaigsunan na kay nalubat ta. Karon taud mga kaigsunan padayon ta sa pangutana nagpaabot ta sa ilang tawag mga kapaglaom. Poros na kaliwat ni Libi taon oy nibiya og wala sa bibiya.
Padayon kay nalubat ko ako nang i-charge. Okay. Ako ka nalubat yun. Nalubat yun. So, ang oras ano dagar Jerry. Ang oras na po 5 minutes ang nabilin. 5 minutos. Sige. Padayon ko sa pangutana. 5 minutos ang nabilin nga oras na to. So, kung ready na ka, padayon ka sa cross-examination. Go ahead. Padayon tas pangutana. Jay, mayong gabi, Jay. Nagabi, Brother Laig. Padayon ta kay naputol ko kay nalubat akong gi-charge kay tingala ko di namang tingog. Okay, ang padayon ko sa pangutana, ang Malakias 2:8 nga mibiya sa kamaturan, na inibiya sa kamatuoran wa na magtudlo og kining wa na magtudlo sa kadaghanan og nagtukmod hinoon sa sayop sumala sa Biblia. Di ba? Di man ka mosupak ani Jay? Tubag. Sumala sa mabasa, dili ko mosupak sa mabasa pero supak ko sa imong pagtabot at tubag ang pangutana. Nisupak ka Jay kay dili mabasa ang paring Katoliko o muuyon ka nga nay nabasa ang paring Katoliko? Tubag. Ang akong gitubag nimo Brother Laig, wala kumusupak sa imong gibasa nga nay paring midiya pero ang akong gisupak ang imong pagsabot kay imo man ibutang diri paring Katoliko bisag way mabasa. Natubag ang pangutana. Ang pangutana kay dili man mabasang paring Katoliko mo nang dili tinuod, dili ba? Tubag. Ang akong giingon nimo Brother Laig sa Malakias 2:8 wala ko'y supak sa imong gibasa dunay pari nga mibiya sa kamaturan. Ang akong gisupak ang imong pagsabot sa Malakias 2:8 sa mga paring Katoliko kuno ni. Mao na Brother Laig akong tubag. Ang akong pangutana wa nimo masabti Jay. Nisupak ka kay walay mabasang paring Katoliko. Bot pasabot kay wa may mabasang paring Katoliko, dili day tinuod kay way mabasang pari nga Katoliko, di ba? Ang akong giingon nimo Brother Laig, tubaga. Kanila ging mga Kayas 2:8, tubaga. Wala ko gisupak nga dunay paring bibiyas sa maturan. Ang akong gisupak ang imong pagsabot sa Malakias 2:8 nga mga paring Katoliko kuno ni. Muna akong gisupak Brother Laig. Mr. Moderator, i-address na ko sa moderator kay wala niya matubag ang akong pangutana. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, kay ningon man siya supak siya kay dili lagi mabasa ang paring Katoliko. Muna nang utana ko niya kaya wa may nabasa pari nga Katoliko diha, paring Katoliko mo deng musupak ka kay dili day tinuod kay way mabasang paring Katoliko. Ipatubag na niya, muligoy-ligoy man. Last 2 minutes ka. Natay rules niya dili sa mulikay-likay sa atong tema. Tanawa. Ang pangutana is granted, no? Palihog ko nga naa sa tema ang pangutana. So palihog ko tubag Brother J. Carlo. Di katubag J. Ang akong gisupak, Mr. Moderator, kanang moingon siya ba nga kining mga paring Katoliko mo na akong gisupak. Pero wala ko musupak sa pagkadunay pari nga nimibiya sa kamaturan pero mga kaliwat ni Libi. Una akong gisupak nga mingon magot siya mga paring Katoliko kuno ni. Sayo ko'y pari ni nga mga kaliwat ni Libi kining nibiya sa kamaturan. Natubag ang pangutana, Mr. Moderator. Mr. Moderator, dili na maong akong pangutana. Iyang gilangan. Ang akong pangutana, balikon ako. Kung dili siya mutubagan na, ilisdan ako. Ang akong pangutana, kay matod pa niya nga kuan lagi nagyama-yama nako kay wala man na mabasa nga paring Katoliko. Ang pangutana nako kay wala may mabasa deng paring Katoliko sa Malakias 2:8 mo day hinungdan nga dili tinuod kay dili mabasa ang paring Katoliko. Tubag. Okay, kay mabasa dito na, kay mabasa ni paring Katoliko na. Tubaga. Wa kay mabasa ang paring Katoliko na. Muna ang mga pari na nga mga kaliwat ni Libi. Natubag ang pangutana Brad, Laig. Last 1 minute. Ano lang, Pards? Ako kung Mr. Moderator ha. Kay 1 minute na lang. Ningon siya nga dili mabasa, ha?
Dili mabasa mong paring Katoliko. Mo na nga dili tinuod. Mo na nga kung pangutana, kay di man day mabasa ang paring Katoliko, dili day tinuod ang paring Katoliko. Tubaga. Brother, Aminado na ka nga dili paring Katoliko. Mismo na ikaw Ayaw na tubaga ang pangutana. Aminado na ikaw nga dili ni paring Katoliko. Ito na may nisultihan na. Niingon, Objection, Mr. Moderator. Moderator's time sa moderator's time. Di mo matubag. Ruling, Brother J, palihog kong tubag sa iyang pangutana. Oo. Palihog kong tubag. Di mo matubag. Categorical ko na itong answer. So, naman kay 1 minute, no? So, karoon na to, nga dili na siya paring Katoliko, kay ingani nga na. So, kami Katoliko na siya, kay ingani nga na. So, natay na 1 minute, na putikwan niya, less than 1 minute na lang ta, okay? So, Balikon. pag umatubag ali, aduna na lay 1 minute, aduna na lay 2 ka minuto, 2 ka pangutan akong ihatag ka Brother Jerry. So, na ni bago ko muhatag sa 2 ka final question. So, categorical, patubag, Mr. Moderator. Ang rule number 9, dili sa muli kay sa isyo. Oh, tanawa. So, palihog. Tubaga lagi, Okay, J. matupad na ko. Balik Sama, di ka katubag kay Ilisdan? Pangutana. Okay, palika bro, Jerry. Oh. Matod pa niya nga, wala may mabasang paring Katoliko, di pare ra. Ang pangutana, dili di ay tinuod nga sa Malaquias 2:7 nga paring Katoliko, nagpasabot kay di man mabasa ang paring Katoliko, dili di tinuod ang paring Katoliko kay di mabasa. Tubag. Dili lagi jud mabasa lagi mga paring Katoliko Tubaga. na isgutan sa Malaquias 2:8. So tinuod bitaw na nga dili lagi mabasa paring Katoliko. Kana nga mga paring nga mibiya kaliwat na nilibi mga Hudiyo nga pari. Wa, Natupad naman ang pangutana. Brazil laik. Wa masabte, Mr. Moderator. Okay, ali ha. Balikon ako. Atong karoon ang yang kuan. Ay dili daw mabasa, mo kasabot, di man mabasa sa Malaquias 2:8. Oh. Dili tinuod ang mga paring Katoliko kay dili daw Man mabasa. mabasa sa Malaquias. O kana, klaro man na. Oh, si Tubag. In other words, ako pang i-elaborate ang pangutana ha. Kung dili kay mabasa, kay wala man nagsulat sa Malaquias 2:8 ang paring Katoliko, dili kay na mga tinuod. Ano siya? Oh. Tuban na ko Brad Ronald Parts moderator dili jud na tinuod Brad Ronald Parts nga mga paring Katoliko na kay sa Malaquias 2:8 pa man jud siya mabasa paring Katoliko na. Matubag ang pangutana. Mr. Moderator, ang pangutana, Mr. Moderator, kay dili man day kuno tinuod, nagpasabot kay kung dili mabasa, dili day tinuod. Mo yang ingon. Karon kay wa may karon ang pangutana kay wa may mabasa nga dili paring Katoliko, nagpasabot dili buday tinuod. Tubag. Dili lagi tinuod lagi nang imong giingon nga mga paring Katoliko ni kinigigutan sa Malaquias 2:8. Kay wa jud kay mabasa nga mga paring Katoliko na pasahaw Hello, ako makabasa ka. Natubag ang pangutana. Wa nimo, Mr. Moderator. Balikon akong pangutana, Mr. Moderator, kay wagin niya matubag ang punto. Nagkaratul-ratul ni. Mr. Moderator, natubag ng pangutana, wala sa kauyon. Na? Kadali lang. Brother Jerry. Oh. Muna siya ang una sa last two question ni mo ha. First sa last two question ni mo. Oh. Kusba ang imong pangutana. Klaro manggod ang akong pangutana kay dili man siya muuyon di ay kay walay mabasa. Nagpasabot di ay nga dili pud siya uyon nga dili na paring Katoliko. Matubad niya, dili man na paring Katoliko. Unya wa may mabasa nga dili paring Katoliko. Di pud siya mutuon ni ana. Tubag. Mr. Moderator, natubag naman na ako Mr. Moderator. Kung kaminaw pa lang siya tubag pa ganina. Unsa man, si Dili tubag. Dili na siya mangutan nagbalik na. Natubag na Mr. Moderator. Okay, Karaan. balik dito paano magbalik? Magalag ko. Oh, bebe, suway ko tubag. Sa last two question. Balik. Oh. Kay balik man. Kay balik man ang pangutana. Balik po sa nako ang tubag. Oh. Dili lagi na tinuod nga mga paring Katoliko na sa Malaquias 2:8 kay tungod kay wa jud kay mabasa nga mga paring Katoliko na nga mibiya sa kamatuoran. Kung doon na magani kay mabasa, ilatag unya sa imong barog. Mr. Natupad na Moderator. pangutana, Mr. Moderator. Mr. Moderator, objection, Mr. Dili na mo'y pangutanan ako, Mr. Moderator. Okay. Balik ko na kung pangutana, ha?
balik ko na kung pangutana. Di siya katubagan ni bang pangutana ha. Balik ko na kung pangutana. Matod pa niya. Moderator, namamintaryo, objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator. Mr. Moderator, balik ko na ko akong pangutana. Objection, Oh, Mr. Moderator. para nga masabtan niya. Dili lang siya mamamintaryo. Paminaw, Jay. Ay, naginuton ba ginani mo? Nausa man ka. Di po kakapunto sana. Akong pangutana, mao ni. Araw maklaro niya ba? Balik-balik iyan to. Bagay naman tuma akong pangutana. Dili siya mutuo sa Malakias 2:8 kay walay mabasang paring Katoliko. Nagpasabot kung dili mabasa, dili tinuod. Karon kay wa may nabasa nga dili pare nga Katoliko ang Malakias 2:8. Di po gamuyo na. Dili lagi na tinuod lagi nga mga paring Katoliko na ang Malakias 2:8 kay wa jud kay mabasa nga mga paring Katoliko na Brazil laig. Muna kanang imong gisulti dili jud na tinuod nga mga paring Katoliko ni ang Malakias 2:8 kay wa jud kay mabasa. Paganina pa lang wa jud ka kabasa hangtod pero wa jud kay mabasa. Katubag ka pangutana. Moderator. Moderator time, brother Bienvenido, nakaistunti. Okay, Ronald Fudge, natubag ang pangutana sa atong ni Brother J, no? Okay. Natubag ang pangutana. So, mupunta ato sa pikas last question. Mr. Moderator. Moderator, tingali ko na Objection, Mr. Moderator. Moderator, objection. Akong ipaminaw nimo ang pangutan ha kay wala gid niya mainsakto og tubag. Kay katong iyang gitubag mao tong unang pangutana niya ikaduha naman ni paminaw Jay. Sapaw-sapaw ka gyud. Padunggo na kong moderator ha. Mr. Moderator. Ikaw i-addressan ako ini niya ihatag sa iya para nga maklaro. Malakias 2:8 ningon siya dili kuno tinuod kay dili mabasa nga nay paring Katoliko. Nagpasabot niya kay dili man mabasa akong pangutanan niya kay di man mabasa dili tinuod sa dili tinuod. Karon ang pangutana mo na ni pangutana. Karon kay wa man poy nabasa nga dili na paring Katoliko. Di pud siya muto ni ana. Mura ipatubag. Okay, tama lagi ang tubag. Dili dalagi kuno sa tinuod, dili tinuod kay walay mabasa. Dili. Buot pasabot na dili tinuod. Doon yung tubag. Dili po din na. Lain na lang nila pangutana kay natupak na ako. Wag mo tubag. Sunod pangutana. Natupag mo lagi na ako. Sunod pangutana. Walang kakatug sa akong tubag. Sunod pangutana. Wag ka katubag. Klaro kayo. Katubag yapon. Okay, final question. Hello, Mr. Moderator. Kailangan pangutana. Mungutana na ko, Mr. Moderator. Sige, final question, brother Jerry. Sige. Ang pangutana mo ni. Ang amo, pastor, ang inyo pare, pangutana, kinsa nego sa Malakias 2:8. Ako nga pastor, ug imong pare, tubag. Ang tubag, ang naigo ana mga pari nga mga kaliwat ni Libi, dili mga paring Katoliko. Natubag ang pangutana. Uyo na di ka. Ang naigo ana mga kaliwat ni Libi nga mga pari. Uyo na lagi ka. Uyo na ka nga pare ang naigo, dili pastor. Katoliko naigo ana. Tubaga, uyo na ka nga pare naigo, dili pastor. Uyon Okay, uyon. Dili mga paring Katoliko. Natubag ang pangutana. Ayaw siguyon do, kay negatibo ka. Dali lang ha. So, Sa-isay ko na. nawala naman mo sa inyong tema. No? Wala ta nagpamatuod rin. Wala ta nagtema kung kakinta na siya. Sa pari ba na o sa pari ba na o pastor ba na siya o sa pari. Wala ta nagtema ana, no? So, kailangan final question na to, brother, kasi na out of topic ta. Palisod ko o reconstruct na lang sa imong last final question. No, makapagpapod. Last final question para tumagon sa gumanali. Move na sa abadurata sa ribatan. Go ahead. Mr. Moderator, iyan ang Mr. Objection, Mr. Moderator. Iyan man gunang gilitok ng pastor. Munang nangutan ako. Iyan man ang gilitok nga mas mayo pa ng pari kinasuwat kay sa inyong pastor. Munang nangutan ako. Pwede man ta mangutan na ko na iyang gisulti. Katapusan pangutan na.
ang atong pangutana buhakom lang gyud sa tema. Oh. Okay? Negative man siya. So man ang affirmative karon, so ang pangutana mahitungod sa affirmatibo nga muuyon pod sa imong status, sa imong type. Okay, final question, Brother Jerry. Ang pangutana, uyon ka sa Malakias 2:8 nga adunay pari nga mibiya unya kay nahibalo naman kag unsay ilang gibiyaan, uyon ka nga wa pud niyo sunda mo na hinungdan niya hingbiya pud mo tubag. Tubag mo ni. Uyon ko sa mabasa, pero dili ko uyon sa imong pagsaburot. Uyon yan. Sa dili laing, natubag ang pangutana. Kay uyon man ka, di na ka musupat. Uyon ko sa mabasa, pero dili ko uyon sa imong pagsabot. Last question na to, Bro Barge. Sige. Sige. Bro Barge, Uyon na last gyud. question na to. Mano to, di na pwede punaan. Salamat kayo. Uyon na. Ipakapila ni Brother Jerry. Niya? Diha natapos ang mainiton nga pagbibitahay sa atong mga kaigsuonan nga mga debatidor karon, no? Defensor Katoliko versus Defensor Adventista. No? So, daghang salamat kaninyo mga speaker. So, basking medyo niinit kami, pero ang panahon dili namo karon diri sa Davao, bugnaw ng gyapon kayo. Shout out di ay sa atong mga listeners karon, no? Si Brother Ray Miho sa Villacorte, amak na to, El Satilo, tapos si Brother G1, si Brother Salwat, Rolito Pancho, o atong mga sponsors, atong organization, no, sa CFD organization, sa Purok Kamatuoran. So, salamat kay Brother Arnel Molina, Herman Alphabete, Analyst Garcia of the Junling Roofing Services na anaan sa Kalinan, Davao City, Campo 3A, Seaside, Talumo River. Pangitaan lang si Titilin sa 0950-667-1787 o 0930-467207 o sa North Cotabato area, si Sanchez Roofing Supplies and Services na anaan sa poblasyon Bukan, North Cotabato. Pangitaan lang ninyo si Jerry Sanchez sa 0927-1579-402. Karon mo ato na kita karon sa atong ribatal time. Brother Benjamino, sila ka oras silang apila ka minuto ilang ribatal. Doon na ni sila 10 minutos. Okay. So 10 minutos nga ribatal. Wala na ni siya pangutana Roland Pards. Okay, no question, no objection na po. So, may tungod ng yapon sa tema, dili lang sa mulito. Tapos, ang muna hatag sa limatan, ang atong affirmative side, si Brother Jerry Laig. Sir Jerry, kung handam na ka, ang 10 minutos nga ribatan, when you're ready. Mr. Moderator, ang negative, dili mo yung una? Ikaw ang muna, tapos ang negative sa lahat, sabot sa conclusion, negative ang muna din. Ikaw na po ang final stand. Ikaw man ang affirmative. Okay. Ako yung na ron. Yes, ikaw muna karon pag gumanali ang negative. Ang negative sa conclusion, una ang negative, tapos ikaw ang last. Sige. 10 minutos, Mr. Moderator. 10 minutos. Okay. No objection. Go ahead. Okay. Hoy na mga kaigsunan, intak na karon sa kagabing padayon ta, anita sa atong nga ribatal mga kaigsunan. Ako nga giutingkay mga higala kining wa may problema og nagbantay pa nig Sabado pining mga tawhana. Nya ba matud pa niya nga namong gipare kunong wa mo biya. Nya ilang giangkon mga higala nga kining wa mo biya nagbantay ni sa adlaw Sabadong ikapitong adlaw kay Hudiyo na. Onya nagdili kini sila sa mga kalanon nga mga mahugaw nga mga mananap mga higala. Unya nagatudlo ni sila o kining mga ipakaon mga kaigsunan. Unya giangkon na niya mga higala. Pasabot mga kapaglaom nga angkon na niya nga angay gayod nga tumanon kining mga balaod kay gitawag kini higala kamatuuran. Ana mga kapaglaom daghang kay kog mga pangutana mga higala. Mo na hitabo nga napagkalukapa mga kaigsunan.
Kana lang pagingon nga nagtudlo mis kamaturan, nagtudlo mis sa mahugaw mahinlo, di dako na ng paglukapa mga higala. Nagpasabot nga uyon siya nga naay gipangdili mga higala sa mga Hudiyo. Ha? Kay sumala sa Roma 3:1 ug 2 mga kapaglaom. Mao kana bisan asa bisan diin unas tanan ngadtos mga Hudiyo gitugyan ang pulong sa Dios. Onya matod pa niya nga dili man na Hudiyo nga dili man na Romano Katoliko, dili man na paring Katoliko. Pero yang giangkon mga higala nga ang Israelinhon dunay pare nga Katoliko. Hudiyo to kay tuwa sa Israel mga kapaglaom. Pag muingon ta mga higala, mas maayo pa nga mo kay no, mabasa pang pare sa Lagi Juan. Hello. Bro, Padayon Bradire. May pa amo kay mabasa, may pang pare kay mabasa sa Malakyas inyo wa gyud pastor. Pamatod pa mga kaigsunan sa Episo 4:11 special gyud ang pastor higala Ginoo sa Ginoong Hesus gyud mga kaigsunan maoy naghatag ni ini nga uban himong pastor. Ating klaruha mga kaigsunan mao na nga ang pangutana gud niya nga inyo ba ni kamo ba ni kami mga makalikay mi na mga higala kay wa may pare mga kaigsunan. Kaya nga mong gidawat ang kamatuoran, gidawat mo sumala sa Buhat City 38, nga katong sa Old Testament sa Sinai na pulo kasugo, gidawat sa mga apostolis. Karon kay gidawat ang apostolis, na naingon man si Kristo, ako, mao ang katapusang pare. Bot pasabot ang mga pagkapin nga pare, dito magkigsunan, wala na nailabot. Munang gingon sa Osias sa 4:7-8, nga nagkadaghan hinoon ang mga pare, nagkadaghan ang ilang pagpakasala bato kadako. Ang kapiligro ra ba ani Je, sultian ni Je, nga bisan pa ang nagsunod sa mga pare, maapil og kaalaot mga kapaglaom. Mo na nga hinay na to og hinuktok, hininayan na to ga kining pagtuon sekreto Je, para nga masabtan nimo. Maayo nang mahimo kang debatidor diha sa dili pagbiya o sa insakto nga dalan nga atong pagalaktan. O nang diri sa atong pagutingkay sa kamatuoran higala, nagpasalamat nga misulod kini. O permanente kini, kung doon na pa'y mga debate, pwede gyapon ta mo pasok mga kaigsunan. Atong i-live din sa ako nga programa mga kapaglaom. Ato na nga isgutan, o dapay daghang mga tima mga higala, ato nang isgutan diri. Ako lang gipaybalo mga kaigalaan nga kanong Domingo kami ni Brother Sok Fernandez Migala mo na ikawalo na mo nga pag-atbang ni Brother Sok Fernandez mga kapaglaom. O na nga nagtawag si Danny Cugta sa atong isang adlaw mga kigsunan nga tawagan ko nila kay naa sila sa istasyonan nga makigdebate si Brother Sok. Okay kay na mga higala? O si Attorney Bacalso mga kaigsunan. Mo na nga ang ato karon na mao ang pag-utingkay mga higala. Kung dili mo mutuo, aw naran ninyo. Kung magpabilin mo din na magakapaglaw mga higala, aw naran ninyo. Kay inyo man na. Mangutana pa ka nga ang Salmo 119:142. Misupak ba ko ana, wala wa ko masayod ni mo ana kay imo na katungod Je. O na nga, ang ato lang ini mga higala, nga ang pagtugan sa kamatuoran, kung gusto gud mo, ingno ninyo ang mga kadagkuang kaparian niya. Sabado na ta, Padre, dili na ta mga og mga mahugaw kay mo na itambal sa high blood. Di na ta ana, yan na ba? Para nga dili gyud na dili mo makabiya sa kamatuoran. Gani man gud ni mga higala, pag gawas ingon ang Biblia nga nibiya, katong nibiya, nibiya, katong wa na magsunod. Pero magsunod ka, wa ka magbiya, oy. Isa kung sa pa'y sikta nimo, sunda na ang balaod sa Ginoo, kinatibuk-an ka ng standartis Ginoo ang 10 Commandments. Kana, kay Ginoo mihibaw nimo mga higala.
Pero og dili nakaana imo nang gipangkuhaan ang mga 10 commandments, hingbiya gyud ka bisag dili pa ka pari. Mapamatud-an yun na mga higala kay ang Juan 6:66. Daghan mga tinunan ibiya kang Kristo. Mr. Moderator, mo sinyas mo og pila na lang ka minuto ha? 3 minutos lang nabilin. 3 minutos lang nabilin. Sige. Padayon ko. Salamat kayo sa 3 minutos ato ning padayonon mga higala. Kini nga mo lantogi wa may labot si korason nini mga kapaglaom. Ang ato lang walang personalan ha, ang ato lang ang pagyagyag sa kamatuoran. Kung dunay mo sapaw ato lang pong pubadlongon kay di man punta magdungog na. Mo na nga salamat kayo kining nihatag nato og kuan nato sining tagdon kadyot mga higala kay ako pa maning oras kun do na po mo i-greet lang ninyo kay wala na mo ni pangutananay. Kumusta bro Jerry? Salamat kayo ka ligon kayo ang imong pagbarog pagdipinsa sa atong tinuhuan sa pagka-SD. Kanunay ko nga sunod sa imong mga debate. Salamat kayo sa ato mga tigpaminaw. Namo ko'y tigpaminaw, Mr. Moderator, mo na nga ato pong i-greet. Yung kamo, doon na po mo i-greet po ninyo. Unya kay naidaghan ng tigpaminaw na to din eh. Gusto mo, ang tanan namong subscriber, gikan sa atong moderator sa ilang program, o kang J. Carlo, pislita lang nyo higala para nga daghan ang makasubscribe sa ato nga Facebook, mga kegso, o sa ato YouTube, no? Gilay nga ni mga higala, ha? Ang amo ini paghuman sa debate wala lang tay mga komentaryo hay mga higala nga madungog na to sa Facebook nga mao ni ato lay padungog ang atong debate. Sila ray maghukom og unsay ilang pagsabot ana mga higala. Kini atong pagutingkay sa kamaturan didto pa ko Cebu ani mga kapaglaom mga higala, mga nilabay na ang mga 14 o 15 ka tuig ang nilabay pagsibya nako didto sa Bumbo Radio o sa DYRB makaigsoon og Bantay Radio Cebu. Kaya sila ni J. Carlo, mga bata pa kini sa una sa panahon na mo dito mga igsoon sa panahon ni Bacalso, ni Sok Fernandez, sa among pag-atubang dito sa Bumbo Radio lantog gianay sa kamatuoran, kini ang kamatuoran mga kaigsunan. Last 1 minute. Pila na, Mr. Moderator? Last 1 minute na lang. Okay. Mga kaigsunan, salamat kay. Kining 1 minute ako ning i-greet ang mga naminaw karon karon ang nagtan-aw karon mga igsuon hapit na ta mo 100 kabuk ang nagtan-aw na to karon mga higala. Way labot sa na-record din ang mga kaigsunan. Ang uban bago pa taon nagakuan mo na nga salamat kaayo sa inyong pagtan-aw. Ato ang desisyon mga higala, wala mingon nga ato rang gibase sa Biblia kay ngani man gyud ni mga kaigsunan ang debate, no? May gani ni kay online og tubangay pa ni publiko mga higala, klaro kay mga naong mga kaigsunan. Tapos na ang atong oras. Okay, salamat kay Mr. Moderator. Thank you very much. Okay, daghang kay salamat Brother G1, palihog kong tawag sa number na ko kanina. Okay, mapuro ka nga akong kaninga akong gigamit. Hello, Brad. Oh. Ako lang speaker na. Hello. Hello, paabot lang ka kay si Dolan Park. Nagpatawag og balik kay ang iyang cellphone nga gigamit mo vibrate. Okay, so okay, okay, balik ta. Okay, so napupul galing nag-interrupt mga signal. So daghang salamat kanimo Brother Jerry sa imong Hello. Ano po? Di Carlo, pag 1 PM or globe, kaya di ko pinuntan. Maputol ka taon-taon. Sa taon. Okay, Brad. Okay, so Ricardo, adun 10 minutes karibatan andam na ka. Andam na, Brad. Andam na, okay. So kay andam naman ka.
ang imong 10 minutos sa iyong nga rebuttal. Go ahead. Okay, Brad, salamat, Brad Roland Park. O kanimo, Brad Jerry Laig, pasensya kayo kay ang akong cellphone, kalit lang na lubat. Puno man ta kayo ni, pero ni kalit magkalubat. Nahinay dyan ang signal, Brad Jerry Laig. Ay, gala, wala ko kadungog sa mga rebuttal, no, ni Brad Jerry Laig. Pero mga igsoon, grabe ang akong pagpangutana, pag-cross-examine ako ni Brad Jerry Laig, mga igsoon. Nakita dyan ako nga grabe ang iyang paglihay-lihay sa mga pangutanan ako, no? Mabantayan niyo mga higala nga magdadani mo gamit siya mga sitas, pero iyang ikonik ang atong mga paring Katoliko. Kunya kusog pa kayo siya moingon na tawa ko na ito matubag iyang pangutanan. Dili mga igsoon, no? Nasaksihan din yung mga higala na tining atong igsoon si Brad Jerry Laig, tanan niya mga pangutana mga igsoon, ato din natubag base dun sa balaang kasulatan mga igsoon. Kunya, kanang Malakias 2, kapaliko mga igsoon, kanang Malakias 2:8, nga dunay mga pari nga mibiya sa kamatuoran, mga pari kana nga mga kaliwat ni Levi, mga pari nga mga Levihanon mga igsoon, o mga pari nga mga Hudiyo. Busa nakipyak si Brad Jerry Laig sa iyang mga inunatog mga pagsabot sa mga sitas mga ito nga iyang gigamit. Kunya kanang Ezekiel 22:26 mga isuon, basahanan niya mga igala. Doon pa na mo basa mga isuon, dili doon ta kabasa na dunay paring Katoliko mibiya sa kamatuoran mga isuon. Muna wala man na ako supatan nga dunay mga pari nga mibiya sa kamatuoran, pero dili lagi na pari nga mga Katoliko mga isuon. Say baliko na ko mga isuon. Tepat sa klase nga mga pari mga isuon, tepat ka hugna nga mga pari mga isuon. Una pari ito mga kaliwat ni Levi, kato mga pari nga mga Hudyo. Katong mga pari nga mga Hudyo mga isuon, mao katong mga pari nga nagtunlo usab sa mga mahinlo o bilihinlo. Kaduna po mga kaning mga paria mga igsoon, mga pari ini nga nagtuman usab sa ilang balaod dahil sa adlong igpapahulay. Busa kining mga paria mga igsoon, dili ni paring Katoliko mga higala. Ibalikon ko, dili tanang paring Katoliko na mga igsoon. Muna mga higala, pamalandungin niyo Brad Jerry Laig, no? Kanang imong gisgutan nga mga pari nagtudlo sa kamatuoran, nagtudlo sa mga hinlo o bilihinlo, nagtudlo bahin sa adlaw ipapahulay, mga pari na nga mga Hudiyo. Nga nagduna po sila gitudlo nga mga pagtulunan, sama ng mga pagtulunan sa mga hinlo bilihinlo, kanang mga baboy na bili ipakaon, kanang mga walay mga hindi. Gitudlo usab na sa mga pari nga mga Hudiyo mga igsoon. So dili na mga paring Katoliko kay lagi masad ang gitudlo sa mga paring Katoliko mga igsoon. O sa una sa Brad Ronald Park? Dunay 5 minutos nga nabilin. Okay. Ako nang hudyo na akong 5 minutos. Unya mga igsoon, nabantayan niyo mga igsoon, nangutana kong Brad Jerry Laig. Ako dung gipangutana siya nga kanang mga pari nga nibiya diha Brad Jerry Laig. Kay imo man dun ang gibalik-balik kanunay. Nga dunay paring nibiya sa kamatuoran, mga pari ba ng Katoliko? Wa jud siya mo direktang tubag anak mga igsoon. Iya patang gibuta-butangan nga wala kuno ko kasabot sa iyang pangutana. Wala kuno ko katuhog sa iyang pangutana. Natuhog na ko mga igsoon. Akong natubag ang iyang mga pangutana. Gani ang moderator, abutan na pang moderator, mingon gani nga natubag na dito ang pangutana Brad Jerry Laig. Muna mga higala, natubag na ko ang iyang pangutana, wa lang gud siya kauyon. Kanis Brad Jerry Laig, ang gusto gud niya mga igsoon nga kung unsay na siyang unahuna mo so itubag na ko. Dili na pwede mga igsoon, no? Dili na pwede kay ako negatibo ko, obligasyon ako ang pagguba sa iyang tima mga igsoon. Pero wala man ko'y naguba. Klaro man kayo, wa man siya ko'y naguba. Kung sa may gubon nga wa man siya kapamatuod sa iyang tima.
Muna mga igsoon, sa tima niya mga higala, wa gud siya kapamatuod nga ang paring Katoliko diya sa kamatuoran. Unya sumala pa kuno sa Biblia, ang iyang pagkamatuod sumala pa kuno sa Biblia. Pero mga igsoon, atong nakita sa ganina sa cross examination, wa gud siya nalatag ng mga kita busa dili sumala sa Biblia unta ang iyang tima. Muna hangyo na ko ni mo Brother Laig, sunod na debate na to, ayaw butang sumala sa Biblia, tingnan lang sumala sa butang-butang nimo. Kay imo ra man ang butang-butang, wa man jud kay nabasa. Bisag wa man jud kay nabasa, bisag amino na lang nga Katoliko media at kamaturan busa ang imong argumento, ang imong barugana Brother Laig, palpak sa habuka Brother Laig. Muna mga igsoon, nagpabilin dayon nga daog ang kamatuoran karong oras sa mga igsoon. Kaya kanya kong dadbang nagpataka na lang masangil bisag dili paring Katoliko, muhimo di siya paring Katoliko kay aron mohaom sa iyang karuganan mga igsoon. Muna nga kini atong kadbang nga si Brother Laig iya untang pamalandungan ba. Kanang mga sitas nga iyang gipanggamit dili intaw na applicable, dili intaw na mapahid sa mga paring Katoliko mga igsoon. Ay kanang mga pariya balikon ko kanang nga sa Malakias 2:7 ngadto 9. Basaha ang bersikulo 4 mga igsoon. Mga pari nga mga kaliwat ni Levi o mga pari nga mga Hudyo nga mo'y libiya sa kamatuoran mga igsoon. Una, nangutan na ko siya paganina ating kamay dunay pari na to. Kami o ikaw. Natural doon na. No? Kami na masami pari. Pero dili lagi ni pari lagi. Kami may pari. Pero dili lagi ni pari lagi nga midiya sa kamatuoran kay yung itong pari nga midiya sa kamatuoran mga igsoon. Mga pari ito nga mga kaliwat ni Levi. Hanggang oras sa Mr. Moderator. Last 1 minute. Okay mga igala. Kanang mga katarungan ni Brother Laig mga igsoon, pagantay mo gilipat lang ta mga higala no. Lipat-lipat ang iyang estilo mga igsoon, ngano lipat-lipat mugamit siya sa Biblia. Kabasa lang niya nga dunay pari ni biya sa kamatuoran, tiya dayong gikunik, tiya dayong gipahid sa paring Katoliko sa sityat ang iyang paggamit mga igsoon. Nga ang iyang paggamit usa ka lipat-lipaton ka mga bersikulo nga kunuhay, naman gid siya mabasa sa nga dunay pari ni biya sa kamatuoran. Ato man ang giangkon pero pari lagi na nga mga kaliwat ni Levi mga igsoon. Mo na Brother Laig pamalandungi na Brother Laig kanang mga kita ni mo no dili mo tabunan unta ang kamatuoran Brother Laig. Kanang mga programa pakuting ka na sa kamatuoran. Doon na di pakuting kay kamatuoran na imo mahinuon tabunan ang kamatuoran Brother Laig. Mo na Brother Laig bato pa sa oras Juan 8:31 oras lagi. Ang kamatuoran makahatag ng kaligtasan. Ay atong oras tapos na. Okay, Brad. Salamat kanimo Brother J. Carlo Medina sa Catholic Faith Defender. Magkala ko imuntag ang 5 minutes nga conclusion, final stand. Magsibaya una ako sa mga naminaw karon sa atong live, no? Live mapunta sa Purok Kamatuoran. Matod sa atong igsoon nga si Brother Salwa. Panahon sa daang tugon, wala pa'y paring Katoliko, Brother Jerry. So, mga nag-iingon ni Brother Salwa, kung matod pa ni Brother Rolito Pancho, sa tinuod lang, inyong tuna, mabaw kayo. So, mga niyang giingon. At tapos, matod pa ni Amang Patuon, hindi yun ang isdiri sa sa tima, ay patagad na ra si Jerry sa iyahang ibating kaanyag. So, dalang salamat. Minhos Bilyakute, maayong gabi sa tanan, labi na kung kampat batidor. So, daghang salamat. So, Brother J. Carlo, kung andam nakakayo final stand, doon na kay 5 minutes na winning conclusion, wala gyapon kini siya kining tawagan ni objection. So, kung andam na ka, go ahead. Salamat Brad, salamat o lahat na ng mga igsoon ang akong isip kanang pagpamahayan. Lahat na si mga igsoon 5 minutos. Muna mga igsoon pamalandungin yung mga higala ang mga sitas na gipanggamit ni Brother Laig
bisag grade 1, bisag kinder, kasabot anak mga igsoon, sa kanang mga klase nga mga pari nga media sa maturan, mao pa ng mga pari sa mga Hudiyo. Busa mga igsoon, nagpabilin na wala gayud maguba ang baruganan namong mga Katoliko. Kay hangtod karon akong gihagit si Brother Laig, basahi ko itong sita sa Biblia, bisag putol na lang na sita, basahon nimo nga paring Katoliko media sa maturan. Obligasyon na nako nga maningil ko nimo ana. Kinahanglan basaha jud na paring Katoliko media sa maturan. Kay naa man na sa inyong tema, dili ka reklamo na dili ka makalihay ana. Kay ilo man ang tema, so man imong tema gud. Sinalig nakalimot lang kasi ng tema ba. Pamatud-an nimo paring Katoliko media sa maturan. So man nasuwat sa imong tema, nga niingon pa ka sumala sa Biblia. Imo mang pamatud-an sumala sa Biblia. Busa kay sumala man sa Biblia o gitangutan natin kadiha rasabot sa Biblia. Nangutan natin sunod sa Biblia. Basahi ko no ko diha sa Biblia nga paring Katoliko media sa maturan. Basaha ko no nabay mo diha. Kaya yung nabasa, grabe ganit ang kisi-kisi diha. Kisi-kisi lang, ingon pa kag nasuko ko wa, kung masuko mga higala. Sinani lang din niya pang tingog mga igsoon. Muna Brother Laig kanang mga kitas nimo. Malakias 2:7 matos 9. Ezekiel 2:26. Anang mga paria Brother Laig, dili na paring Katoliko. Kay wa gyud kay mabasa diha paring Katoliko na. Ikaduhang punto. Wala pa say Katoliko, wala pa say mga paring Katoliko diha panahon sa Malakias Brother Laig. Nya imo pang gipangutana nga sa may dunay pari na to. Gusto ba ikaw kami bitaw ni dunay pari? Pero dili ka ng pari mga igsoon, dili ka ng paring Katoliko. Muna, langka ko basta ganin ka diha Brother Laig na dunay pari nga media sa maturan. Itong ayo yung diretso pasangil sa Katoliko. Ika na mga pari Brother Laig, kung basaho na nimo ang versikulo 4 sa Malakias, pari man na mga kaliwat ni Levi, sa pa mga pari sa mga Hudiyo. Muna Brother Laig, simple ra kay Brother Laig. No, bisaya magana imong Biblia, basaha Brother Laig, nasabtan din nimo. Akong nakita nimo Brother Laig, mugamit ang versikulo lipat-lipat, imong lipaton ang nagtumaw Brother Laig. Pero ayaw kong lipat sa Brother Laig, kay kung nagtuon sa Biblia, nagtuon sa Biblia Brother Laig. Muna nga kanang imong gigamit nga versikulo Brother Laig, usag wala jud ka kasabot ana kanang nga mga bersikulo kay kung nakasabot pa ka, dili jud ka magpatakag butang-butang, dili jud ka magpatakag pasangil sa Katoliko Brother Laig. Muna Brother Laig, balikon ako ang imong tema, pamatud-an nimo paring Katoliko media sa maturan. 1 minute. Unya sumala pa kuno sa Biblia. Iya kunong pamatud-an nga sumala pa sa Biblia. Usba Brother Laig, ayaw butang sumala sa Biblia. Ano? Pamatud-an ako paring Katoliko media sa maturan. Sumala sa butang-butang nako, sumala sa opinion nako. Kay opinion naman na puro sila ha. Busa kay opinion na napuro sila, butang-butang ra na imuha Brother Laig. Busa di ka wala di kay mabasa sa Biblia. Kay kung doon na pa kay mabasa Brother Laig, agbay ra nimong gibasa, kadamina pa lang, pero wa man di ka kabasa. Mo na ni gamit lang kag mga bersikulo na dunay paring media sa maturan, pero dili dito paring Katoliko. Pari dito sa mga kaliwat ni Levi Brother Laig. Busa daghang salamat ug may gabi ka natong tanan. Okay. Daghang salamat kanimo Brother J. Carlo, no, sa imong paghatag sa imong final stand. So karon atong igsuon nga si Brother Jerry Laig iyang last 5 minutes na final stand. So Brother Jerry, handam na ka ang imong 5 minutes na final stand. Imuha na, go ahead. Salamat kayo, Mr. Moderator. Padayon ta dinis sa 5 minutos. Salamat kayo. Ay paglubat-lubat diya, J. Ang ato ni makigsunan, matod pa niya. Basahi ko, Brad Jerry, bisan putol. Unya, gibasa na ko nga, giputol na ko nga way Katoliko, gibasa na ko nga pare, nga mibias kamaturan. Dili mo yun. Unya, mingon siya nga, basahi ko, bisan putol. Giputol na bitaw.
na napildi na hinuon ka na yung ribatal noon. Matod pa niya, Brother Jerry, tagae ko bisan putol na lang. Giputol bitaw na ako ang Katoliko. Ang nabasa dito, pare nga mibiya. Ako mga kapaglaw, mga higala, wala gyud ko nagtumo-tumo kanang giingon niya nga magpamatod ka sumala sa akong tumo-tumo. Ayaw mo pagtuo niya na. Kay sumala pa sa akong pamahayag bisan unsang pare kundili magsunod higala sa kamatuoran bisag unsa pa kang paria ka nilabag og nibiya gyud kas kamatuoran. Onya matod pa niya, sa Malakias wala may Katoliko dia. Pero sa Malakias 2 City makigsunan iyang giangkon niya kami na kanang wa mo biya. Kamo na ngayon walay Katoliko diyan ano mo man ang giangkon. Ay nimo kasabanan mga Jay. Ang imong pamahayag sulod gawas mga higala. Pamahayag ininje sulod gawas ay noon nga bata pa man na makakaton panigdaghan. O kaigsunan na wala gisay naghimo. Sunod-sunod lang gyud sa teksto. Wa gani say bersikulo nga moingon nga kana dili na paring Katoliko. Naabay ang mga bersikulo wala. Atol pa dire ang pare sa Katoliko mo musil sa Danau na asyay kamatuoran o nibias kamatuoran. Salamat kayo sa itong mga tigpaminaw mga kaigsunan. Napa ko sa ako aribatal karon. Gatong pasalamatan ng Ginoong nakahatag nato og dugang pa nga kahibalog kaalam mga higala. Ako igo lang gyud kong nagbasa. Akong gisusi ang doktrina sa Katoliko mga kapaglaom. Sila gyud na igo niining pagbiya sa kamatuoran. Abi ni mo Je, kung wa pa mubiya ang Katolikos kamatuoran. Oh sige. Wa pa na mubiya sa kamatuoran. Ay di ko mubiya dia oy. Ay naon sa may kamatuoran mapupo des Katoliko taon. Isgotag na pulo ka sogo, gikuha ang napulo ka sogo, gipangwala ang mga larawan. Pagisgota og kining mga pagkaon nga mahugog mahinlog giwala. Unsa pa may isulti nato, di ba himbiya mos kamatuoran? Unya mo kisi-kisi kapag ayo nga wa gyud ka pamatod hay wala. Kung dili ka mo tuo nga nibiya mos kamaturan biai ka ng Katoliko Je. Nganong anha man ka nga ang imong pagpamatod wa man mo biya. Ang imong pagpamatod nga ang inyong reliyon nya paring Katoliko wa mo biya sa kamaturan ngano magpabilin man kadya nga nibiya man na. Kundi maghimo kag imong reliyon nga pare nga nagasunod. Sunod-sunod sa kaparian nga ningon na klaro kinang gingon sa Osea sa 4 City nga nagkadaghan ang mga pare na samot ang ilang pagpakasala batok kadako. Onya ang nagasunod nini wa ko'y palabihon. Silutan ko kamong tanan Je, may panahon pang mubiya ka diha. Ako'y naluoy nimo, nahimo kang depensor sa mga relihiyon nga walay kamatuoran. Mo na makigsunan ang atong pag-utingkay sa kamatuoran, mo ni muyagyag mga kahigalaan. Matod pa kung na makakita ta dinig mabasa mingon nig Hudiyo. Pero sila'y mukutlo anak ka nga Malakias 2 City, gikutlo ni Sok Fernandez, ilang giangkon nga pare sa Katoliko na. Ay, naunsa ba ning kamatuoran nga inyong gigunitan? Ako pa ninyo ay mo gunit-gunit anang kamatuoran. Okay, salamat kayo, Mr. Moderator. Time na. Thank you, Mr. Moderator. Okay. Salamat. Padayon pa kus program. Thank you very much. J. Thank you very much, J. Magpadayon pa ko sa akong program, ha? Okay, salamat, Brad. Okay, thank you very much. Thank you.